atong topic na paghisgutan karon. May tungod aning pamatud-an sa atong affirmative na ang maayong buhat makaluwas sa kalag sa tawo sumala sa Biblia. Brother J. Carlo ng Roman Catholic Church, 10 minutes. Your time start now. Daghang salamat pag-usab bro Russia. Mga kaigsuonan, isip afirmatibo. Ang trabaho sa afirmatibo mao ang pagpamatuod sa tima. Apan kini akong kaatbang usa ka pastor mantingali ni siya. Mo supak yun siya. Ang iyang trabaho pagsupak yun sa akong tima kay negatibo man siya. So, ang tima mga kigsuunan mao ni akong balikog basa pamatud-an ko nga ang maayong buhat makaluwas sa kalag sa tao sumala sa Biblia. So kining nga punto mga kigalaan nga kining maayong buhat makaluwas man gyud ni siya sa kalag sa tao sumala sa Biblia. Kay sumala man sa Biblia ato ni suportahan og verse una mga kaigsuonan ato sang kutluon kining naa sa Ezekiel kapitulo 18 bersikulo 27. Kamong mga naglantaw karon paminawag yun ninyo. Unya ako ning basahon hinay-hinayon ko ni basa. Usbon ko pagdiktar Ezekiel kapitulo 18 bersikulo 27. Nag-ingon ang baraang kasulatan. Ingon man usab sa diha nga ang daotang tao mutalikod gikan sa iyang tanang kadautan nga iyang nabuhat. So, buhat ha? Og magabuhat ni anang nahasubay sa balaod ug matarong. Siya magaluwas sa iyang kalag. So klaro kay mga kaigsunan litra por litra gyud nga kung duna di ay tao nga mutalikod gikan sa iyang daotang mga buhat unya magabuhat na siya subay sa balaod ug magbuhat nagmatarong unsay gingon dinhi siya magaluwas sa iyang kalag. So klaro kay mga kaigsunan nga ang usa ka taong dautan mubiya sa iyang pagkadautan mabag-o siya ug magbuhat na siya matarong unsay gingon sa Biblia siya maluwas. So kana pa lang mga kaigsunan, kana pa lang na punto mga kaigsunan, klaro lutaw na kayo mga kaigsunan, pirti ng lutawa sa akong tima nga ang usa day katawo nga magbuhat subay sa balaod sa Dios, magbuhat siya matarong, siya magaluwas sa iyang kalag. Unang punto na. Unya mga kaigsunan, kining manggong mga maayong buhat nato, makaluwas man gyud ni siya mga kaigsunan. Kay kung dili pa ni siya makaluwas, hatagan ka ta sa Ginoo kinabuhing dayon. Usa may rason nga nung hatagan ta sa Dios og kinabuhing dayon tungod sa atong mga maayong buhat. Unya nabatay mabasa litra por litra. Ha, nabagay tay mabasa litra por litra nga ang mga maayong buhat makaluwas na sa tao. Aduna. Ikaduhang kutluon ako Roma 2:7. Si San Pablo gyud nagkanayon. Si San Pablo nag-ingon Roma 2:7. Giklaro gyud dinhi. Unsay gingon ni San Pablo Roma 2:7. Alang niadtong mga tao nga nagpadayon pagbuhat ug maayo. So paminawan ninyo ha. Alang niadtong mga tao nga nagpadayon pagbuhat ug maayo. Buhat ha. Ug nagtinguha sa himaya sa kadungganan ug sa kinabuhing walay katapusan. Unsay gingon dinhi? Hatagan sila sa Dios
sa kinabuhing dayon. Kanang kinabuhing dayon, dili ba day na kaluwasan? Kinsa may hatagan ang kadtong nagbuhat og maayo. So klaro kay mga kaigsunan unsay giingon di Roma 2 City, kadtong mga tao ha nga nagpadayon pagbuhat og maayo, hatagan sila sa Dios sa kinabuhing dayon. Wa man moingon dinhi nga dili sila hatagag kinabuhing dayon. Ang giingon diri paghahatagan sa kinabuhing dayon. Tingali moingon ni siya nga tuo lang luwas na. Tuo lang luwas na. Kay human naman ta luwas na ni Kristo. Tuo na lang. Mga kaigsunan, kana man kung pulong tuo lang, sayop man ang moingon tag tuo lang. Kay nga naman, uwang manggod na mga kaigsunan. Kay si Santiago manggod nag-ingon, dili magyud na makaluwas ang pagtuo nga way buhat. Ang pagtuo day nga walay buhat, dili na ikaluwas. O dili na ikaluwas. So ang katuding pagtuo nga inubanan sa buhat mo to'y ikaluwas. Santiago 2:14-26. Ingon si Santiago, ang pagtuo nga walay buhat makaluwas ba kaniya? Unsay tubag ni Santiago? Dili gayud. So klaro gyud kay mga kigsunan ang gisulti ni Santiago, kanaring pagtuo nga walay buhat-buhat, walay uban buhat, si Santiago mismo nagsulti, dili gyud na makaluwas. Unya asa man ta mo tuo? Sa mga nag-ingon nga ang tuo lang makaluwas, o si Santiago gyud nag-ingon nga ang pagtuo nga way buhat dili makaluwas, asa man ta mo tuo ni si arit nang tuo ni Santiago adto ta mo tuo sa mga gisultis mga pastor? O ani gyud ta ni Santiago, kay si Santiago usa man ka apostolis ni Kristo. Sumaw na mga kaigsunan, unsa pa may lain akong basihan mga kaigsunan nga kining mga buhat makaluwas yun? San Mateo 25, gitaytulan ni mga kaigsunan sa atong simbahan og corporal works of mercy. Mga corporal works of mercy ni San Mateo 25, klaro kay na mga kaigsunan. Nga salamat bro Rasya. San Mateo 25 31, 41. So klaro kay ni diri mga kaigsunan nga ang buhat makaluwas gyud. Inig anhi sa anak sa tao, ingon nga hari, uban sa tanang mga anghel, mulingkod siya sa hiraan ng trono. Unyan ingon dayon dinhi, ibutang niya ang mga karnero siyang tuo ug ang mga kanding siyang wala. Unya ang hari mo ingon sa mga tao siyang tuo, duol kamo nga gipanalangina sa akong amahan. Dawatan yung gingharian nga giandam alang kanyo sukad pa sa pagbuhat sa kalbutan. Kay gigutom ako inyo kong gipakaon, giuhaw ako inyo akong gipainom. Unya hubo ako inyo kong gisininaan, masakiton ako inyo kong giatiman, nabilanggo ako inyo kong giduaw. Unya unsay giingon dayon sa Ginoo? Unsay giingon sa mga tao, Lord, kanus amang ka nakit-a namo nga gigutom ka gipakaon ka namo, niingon ang Ginoo. Sa matagbuhat ninyo niini sa labing ubos na kong alagad, maunay gibuhat nyo kanako. Buhat matagbuhat ninyo niini sa inyong ubos nga alagad mo gibuhat nyo kanako. Unsay gingon sa Ginoo? Hala, panunda ninyo ang gingharian sa langit. Pangutanan, naluwas wala? Naluwas. Unsay rason nganong naluwas sila? Tungod kay gigutom inyo kong gipakaon, giuhaw ko inyo kong gipainom, hubo ko inyo kong gisinanaan. Ingon ng Ginoo, panunda ninyo ang gingharian sa langit. Pangutana, kining pagpakaon sa mga gigutom, maayong buhat ni dili? Klaro magay na maayong buhat mo na. Nya unsa pay lain din giuhaw ko inyo kong gipainom, maayong buhat ba ni? Maayong buhat man ang pagpainom mo nay uhawon imong paimnon, maayong buhat gyud na. Di gyud na daw tang buhat. Dunay masakiton imong giatiman, maayong buhat ba na? Maayong buhat. Unsay gingon sa Ginoo, panunda ninyo ang gingharian sa langit.
Pag ingon ganig panundan yung gingarya sa langit, naluwas na, wa na maluwas. Naluwas na, we. Mauna mga kaigsunan, usbon ko, kana dayang mga maayong buhat sa tao, kanang mga corporal works of mercy sa tao, makaluwas yun na mga kaigsunan. Makaluwas na mga kaigsunan. So, mauna mga kaigsunan, ang usa sa mga gigamit na to nga bersikulo nga ang kanag yung mga maayong buhat makaluwas yun na sa kalag sa tao. Sige bro, Rasya, salamat. Muna mga kaigsunan, unya dinhi sa Santiago mga kaigsunan, giklaro usab lagi dinhi, no? Nga ang pagtuo nga walay buhat gigud na makaluwas. So usbon ko mga kaigsunan, daghan pag mga bersikulo nga atong magamit niana nga kining mga maayong buhat sa tao ikaluwas gyud sa kalag sa tao. Makaluwas gyud sa kalag sa tao mga kaigsunan. Mao na mga kahigalaan, mao gyud ay pamalandungi. Kay kung inyo nang tiwas subasa ang San Mateo 25, luna say mga tao nga tig-a kay kasing-kasing na igigutom wa pakan-a, na igiuhaw wa paimna. Ningon na yon tong Ginoo. Gigutom ko wa man ko nyo pakan-a. Ningon na yon to ang mga tao kanus amang ka nakit-a na mo Ginoo nga gigutom ka wa kanang pakan-a. Ningon na Ginoo. Kay sa matagbuhat ninyo niini. Di manihap pulong yun sa matagbuhat nyo niini sa akong ubos nga mga higala mo na gibuhat nyo kanako. Mo to giina sila sa Ginoo, pangadto ka mo. Usang silot nga gitagana. Salamat. Talahurong mo dito. Okay, so dirita sa una na pagpangutana. So Brother Mords ng GGCC, 7 minutes bro, your time start. Okay. No, so salamat sa presentation, no. So unang pangutana, kay imo mang barugan nga ang maayong buhat makaluwas sa tao. O kani ba salvation by works, yes or no? Yes, salvation yun na pinaagi sa maayong buhat. Kay nga naman, klaro man kayo diri sa konteksto nga gibasa, kung naminaw ka no, nga ang kadtong tao nga nagabuhat subay sa balaod ug nagbuhat og matarong, makaluwas sa iyang kalag. So, ikaluwas sa kalag bro ang mga maayong buhat. Sunod pangutana. Eternal salvation ba ang imong point sa imong salvation by works, yes or no? Yes, kaluwasan yun na para sa kinabuhing dayon. Kay nga naman, Ezekiel 18:27, klaro mangyud kay na nga kung dunay tao nga motalikod gikan siyang kadautan unya magbuhat nagmatarong, siya magaluwas yang kalag. So klaro kayo, ang tao nga nagabuhat og matarong makaluwas yang kalag. So klaro tataw ang buhat makaluwas. Sunod pangutana. Nasayod ka ba nga walay doktrina ang Iglesia Katolika nga salvation by works, yes or no? So bag nasayod ko Yes ha. or no? Objection, Mr. Moderator. Dapat Objection, affirmative. Yes or no to siya, Mr. Moderator, paki-clarify lang ang iyang yes kay basin og dili iya isunod sa akong pangutana. Wait. Basig manon sector ang style. Wait lang, wait. Bro J. Carlo, objection ni mo bro. Okay na? Mr. Moderator, ang akong objection, Mr. Moderator, dili sa koniya sa pawan kay nagtubag manggugos sa Mr. isa. Moderator, objection Okay. to siya kay categorical man ang pangutana. Okay na. Ang judgment nato dire samot na sa categorical na gi-impose katong yes or no ha. So Brother J. Carlo, mupili ba ka bro sa yes or no or mag 10 seconds ka or next question? Ipabalik ang pangutana bro, ipabalik kay Okay. Sapa manggutos siya. Okay, Okay. proceed. Ingon ka, salvation by works, eternal salvation. Nasayod ka ba nga walay doktrina ang Iglesia Katolika nga ang salvation by works is eternal salvation, yes or no? Objection, Mr. Moderator, kay iyang gi-assume, no, iyang gi-assume nga wala ko ni bro. doktrina ang Iglesia Katolika. Nag-object ko, Mr. Okay. Moderator, kay Okay. nag-object ko, Mr. Moderator, kay gi-assume ang good niya nga walay doktrina ang Katoliko kuno about sa faith and ay katong good words makaluwas. Okay. Una na object ko, Mr. Moderator, kay wa manggo ang namanggo ang amo manggong doktrina, Mr. Moderator,
na kining mga Sige. maayong buhat ikahimuot man gud sa Dios. Naana sa okay, among okay. katekism si Moderator. Counter objection, Mr. Moderator. Counter-objection, Marge. Klaro po na ko, walay doktrina ang Iglesia Katolika nga maayong buhat makaluwas. Ang doktrina sa Iglesia Katolika, grace through faith plus works. Dili kay works salvation. Okay, Ha? okay. Klaro na So, to. ingan eh. Ingong kagaina, yes, nasayod ka. Okay, so nga ni ang judgment na to ha. So, ang katong nangutana, either mo jud to ang inyong doktrina, bro J. Carlo, or dili ko diri judge ha. However, ginakuha gyapon ko na as a valid question, pero kung dili nimo matubag kay na something dito sa pangutana, pwede nimo gamiton ng 10 seconds. So gamiton ba nimo? Tubag bro. No kay wala jud No. mi anak nga Proceed. wala mi anak. Mr. Ano ha? Kay nga naman nag-assume man ka na wa kuno mi doktrina mahitungod ana. Ang among doktrina implicitly klaro gyud kayo nga ang maayong buhat makaluwas. Kay nga naman kay sumala sa Catechism of the Catholic Church paragraph 2447 nga ang maayong buhat ikahimuot sa Dios. Kung di pa ni makaluwas mahimuot ka ang Dios ani maayong buhat sa tao. Next question, 20 seconds. Sunod pangutana. Okay. Kaya bang gikahimutan, automatic na ba nga save na? Yes or no? Tubag, yes. Sumala Yes. sa among katekism kay ikahimot man kay ngano man. Kung atong ning ikunik sa San Mateo 25, klaro man. Niingon man ang Ginoo, panunda ninyo ang gingharian sa langit. Mga maayong buhat man ang giingon diha. Gigutom ko Okay. inyo kung gipakaon, giihaw ko inyo kung gipainom. Panunda ninyo ang gingharian sa langit, ikunik na sa katekism. Okay. Ikahimuot sa Dios ang maayong buhat. Sunod pangutana. Okay. Walay doktrina ang Iglesia Katolika nga ang salvation ay salvation of works. Kung dunay dokumento nga mabasa karon dayon, ang kunon ba nimo? Yes or no? Tubag, Mr. Moderator. Yes, na ako'y mabasa implicitly sa amo ang doktrina. Mr. Moderator. Sa time stop, bro Marge, sa objection bro. Non sequitur ang tubag, no? Angin ko kung dunay mabasa karon dayon nga dokumento nga walay doktrina ang Iglesia Katolika nga salvation by works, ang kunon ba niya? Okay. Ingon siya yes, so ang kunon niya. So non sequitur na. Di ba? Mangkon siya kung yes ang tubag. So ingani bro. So karon ra nako na pansin ang pangutana no. Again, ang kanang pangutana na naay kung bro ba ayon sa ating rules bro ba. Ginadili mangguguna. So pwede na nimo i-replace na pangutana ang tangtanga lang Sige. kung Next so, proceed, question bro. ako bro. Klaro Next naman question. to. Okay, gigamit nimo ang Ezekiel Time 18:27. issue. Nasayod ka ba? Nya kana gihatag lang na siya nga sulat dito sa Mosaic law under the Mosaic covenant? Yes or no? Tubag. Yes, bisan Yes. pag mocycle. Mhm. Pero ang punto lang yun nato diri bro nga ang mga maayong buhat makaluwas gid siya. Kana ra man ang punto Okay. gud. Wa man ta Okay. mag-issue ay sa pag-okay kay wa pa mo ko mahuman og Okay. explanation. Okay na ka, wa Sige. ko mahuman sa explanation, no? Karon, ang giingon diri sa Ezekiel 18:27, bisag kinsa pa gihatagan niya si Moises ba og dili, basta ang punto na to nga ang mga maayong buhat ikaluwas gyud. Nabasa gyud ako sa Ezekiel 18:27. So na pangutana. Kay niingon man ka nga eternal salvation. Kana bang Ezekiel 18:27 temporal o eternal salvation na? Walay mabasang temporal diri kay klaro dili kaayo din walay Objection, Mr. mabasa. Moderator. Sakpan. Objection. Mr. Moderator, ang iyang pamatud-an eternal Proceed. salvation. Wa man di siya kasiguro aning Ezekiel 18:27. Anong kanima yung gigamit? So, wala sa ini. Okay, so nangutana. Mr. Moderator. Okay, so ang objection dito katong pangutana nimo nang anong gigamit. Sige. Affirmative counter objection, proceed. Akong counter objection, Mr. Moderator, no side comment. Ningon na siyang wa ko siguro sa akong teksto. Kasiguro ko Kasiguro man. ako gigamit. No side comment, Mr. Moderator, Ay sa kuan bro kay iya man time bro. Sige bro, J. Carlo. Paki-roll lang, Mr. Moderator, kay ni side comment bang siya. Okay, okay. So kani Bawal na sa role nga mo komento. okay, so kani na objection, I think kuan man ni siya kaning murag comment ni Brother Mords dito sa Picas ba, which is sa moderator wala jud ko ilabot diha sa inyo ha, either sakto na or dili ang tubag ni Brother J. Carlo. So diri kay Brother J. Carlo na stop siya dito
20 seconds again sa mong pagtubag, bro. Proceed ka, bro. Okay, salamat bro Rasha. So klaro gyud kay ni Mr. Moderator, klaro gyud kay ni Igsoon na nag-ingog gyud din hiyo. Siya nga nagabuhat og matarong, nagasubay sa balaod, siya magaluwa sa iyang kalag. Napamatud-an ako akong tima oy. So mao na Igsoon, so baka gyud ning nakasulat sa Ezekiel 18:27 para makapadayon ka nining paguba Next sa akong question. tima. Sunod pangutana. Okay. Kanang Ezekiel 18:27, nasayod ka ba nga that is temporal judgment at not eternal judgment? Nasayod ka ba na? Yes or no? Tubag. Wa ko masayod niya na kay wa may mabasa din higod. Wa ko masayod na kay wa may mabasa din hi. Wa gyud mabasa diri temporal judgment. Wala mabasa din hi oy. Okay. Ang mabasa din hi nga kadtong mga tao nga nagbuhat og matarong, nagasubay sa balaod, siya magaluwas sa iyahang kalag. So klaro kayo nga kana ding pagbuhat na tog matarong, mga buhat nga maayo, makaluwas ako Okay. So, kay wa ka man masayod, unsa man ni sa imong tan-aw, kay gihatag ra man is mga Israelita, temporal or eternal salvation ang iyang pagluwas dire. Salamat sa imong dili categorical nga pangutana. Tubag nako sa dili categorical. Temporal Oh, tara. or dili or eternal. Categorical to Mr. Moderator. Nga Okay, okay. magbuot-buot Time siya. stop sa time stop. Time Objection? stop. Objection? So, yung ginatreat na lang na ako na objection to Brother Mord sa katong imuhang ganina, which is yung categorical. A counter objection na lang ka, bro, J. Cardo. Akong counter objection Mr. Moderator, di mo yun na categorical kay nga naman ang categorical yes or no man god. Ang iha Mr. multiple choice. Moderator, Wait lang, bro, Mord. Okay na, bro. Oh, okay na, bro. Kadjot lang, bro. Okay ka na, naka, bro, ha. J. Carlo, I think nakuha na po na ako imuhang counter objection so dirita, no? So, ang kanimagong categorical or close-ended question, kaning naani siya kuan ba? Naa siya pilian ba? So, nga na ang treat na to sa categorical question, ha. Now, ang pagpilian dire is temporal or eternal ang katong salvation. So, Bro J. Carlo, kung wala kay mapili dito, pwede ka mo gamit og 10 seconds or ingnon na nimo next question or pili jud ka 20 seconds, bro. Okay, pili ko Mr. Moderator. Sige, pili. Sa say pili nimo, bro. Eternal salvation Sige. kay nga naman ang kadtong nagasubay sa balaod sa Dios, nagbuhat og matarong, ikaluwas man sa kalag. O klaro man kana, kalag man gisgutan. So eternal salvation gyud na kay kalagod. Sa Mateo 25, klaro kayo, panundan ninyo ang kinabuhing rayon. Eternal salvation gyud na kay kinabuhing rayon god. Sunod pangutana. Okay. Imong gigamit ang Roma 2:7, no? Gigamit diri ang word nga continuance in well doing. So kaning magpadayon gyud sa mga maayong buhat. Do na may tao nga naay perfect nga maayong buhat, yes or no? Balik ka pangutana, bro. Balik ka pangutana. Romans 2:7, to them who by patient continuance in well doing. So nakita diri, no? Continuance in well doing. Aduna bay tawo nga perfect ang iyang pagsunod, paghimo sa maayong buhat, yes or no? Tubag, bro. No, bisag dili perpekto yun ang ubang mga tao sa pagtuma sa balaod, pero ang punto ra gyud to dinhi, ang katong nagbuhat o maayo hangtod sa katapusan paghatagan jud sa Dios sa kinabuhing dayon. Kana lang Okay. datong punto. So, klaro Ikaduha. kayo din sa Roma 2 City, klaro man kayo nga kadtong mga tao nga nagabuhat, nagpadayon pagbuhat o maayo, paghahatagan sa Dios kinabuhing dayon. Sa bunay kinabuhing dayon, dili na kaluwasan. Next question. Next question. Makasulod di ay sa sala, makasulod di ay sa langit ang tao bisan pag nasa sala, tungod lang kay nasa maayong buhat. Objection, Mr. Moderator. Objection. Ang iyagong pangutana wala sa tima. Kaya nga naman, naghisgot ang manggod siya nga makasuot Moderator, sa langit, ang kadtong mga tao nga naisala. Wala man ko magpamatuod, anak Mr. Moderator. Dapat ang iyagong pangutana kining nasa Ha? tima. Okay, so ang objection diri out of topic daw ka, Mords. Counter objection Okay. na ba? Tanawa ang saon pagtanawa Mr. Badinas, ha. Ingon ko naay continuance of well doing.
Nya nangutan ako kung nabay perfect nga tawo nga nakahimo aning continuance of well doing nga wala. So kay wala man but pasabot kay nagi tawo nagi sala siya. Bisan pag nasa mayong buhat, ang akong pangutana karon paminawa igsuon, makasulod ay sa langit ang tao bisan naa siya sala. Tungod lang kay nasa mayong buhat, mao na akong ipangutana sa imo. Kay salvation ang kani eternal. Okay. Mm. So ingani ang treat nato dira. Yes, yes, Okay, so mag-judgment sa ta sa ato ang objection ha. So kaninang pangutana gina ang atong hatol dire is pag magkuan gay siya bro, i-connect jud niya sa topic which is yung buhat ang ginakuha niya dire. Gina-accept ni nako na question. However, kung dili nimo ma-answer ng direkta, you can use 10 seconds or next question. So, bro J. Carlo, bago nimo 20 seconds or Tubago na ko Mr. Moderator, ang dili niya categorical nga pangutana. Nag-ingon ko Mr. Moderator. Ako na itong usab. Di pag una wa man to yes or no. Ingani. Kategorikal na. Ingani. Yes or no? Ingani. Pag magbutang na ta didtong yes or no, ipa-usab sa bro Mords ang pangutana para Yes. butang. Sige, proceed bro. Okay, akong imubo na lang no. Makasulod ay sa langit ang tao, bisan naa siya sala, basta kay naalang siya maayong buhat, yes or no? Paingon man kagay na. Katubag bro, wala ko ingon ni ana paganinahan no. Ayan. No. Proceed. No, wala ko ingon ha nga bisag ang tao na isa kasud sa langit. Ang punto ra magudat ko dinhi pamatud-an ako nga ang mga maayong buhat makaluwas sa kalag sa tao. Kana mo ba? Ayo pag Okay. tao makasud sa langit kung naisa wa man ka makaguba sa kung tima ni ana. Sunod pangutana. Next question. So karon dawato nimo ang nga si Paul niingon ra pod sa next chapter nga walay matarong bisan usa. Yes or no? Objection Mr. Moderator, wala ta magtima kung naa matarong og wala. Dili man mo atong tima, ang atong tima. Wait lang. Tagda jud bro Mords kinama na perminti bro. Para dili lang maputol Yes, ang yes. word bro ha. Sige, bro Okay, J. yes, Carlo. Okay, niya akong objection Mr. Moderator, wala man na sa akong tima kung doon na ba'y mataro nga tao o wala. Ang akong tima, pamatud-an ko nga ang maayong buhat, makaluwas ka lang sa tao. Kana mo iguba. Okay. Kana mo Moderator, ipangutana ka na nasa akong tima. Okay, so Sige Mr. Moderator. counter Mr. objection sa Moderator, Pikas. counter ko kay nga naman nagisgot man sa ganina nga Romans 2:7 unya karon kay nagisgot man nagcontinuance of will doing perfect righteousness man na padayon gyud nga maayong buhat nya wala man day makahimo ana nga tawo ang kunon ba niya nga si Paul ra po'y nag-ingon nga walay matarong bisag usa kay nagisgot man maayong buhat. Okay. Anong So- yung masag di connected? Okay, so again, na kay gi-argue si Brother Mords pero before ko mo judge siya kaning pangutana nimo bro Mords again. Ang ato ang topic is basahon sa nako ha. Ang atong topic ay mayong buhat makaluwas sa kalag sa tao. Tapos ang imuhang pangutana may tungod sa unsa kay itong pilian bro? Walay matarong bisan usa. Walay matarong bisan usa. Unsay Okay, mayong buhat man related ka. ani sa topic bro? Tapos mag-judge. Mr. Moderator, klaro kay ng word nga maayong buhat. Di ba maayong buhat? So karon kay iya magigamit ang Romans 2:7, ako siyang gipangutana diha kanang continuance of will doing kay perfect righteousness man na. Nabray continuance ka naputol nakasala. Continuance ka ni padayon yun na way bugto. So iya Okay. mga angkunon si Paul na pud ang nag-ingon nga walay matarong bisan usa. Kaya ang tanan nakasala, di ba? Okay, so kuha na nako. Isaran ka objection bro ganina. Again, ginatreat niya na ako as a valid question. Katong connection dito sa iyang topic bro, either it follows or not bro ha. Dili man ko judge dire. Basta gina-connect na niya, bahala na. So, Brother J. Carlo, mamili ka bro or pwede ka mo explain og 10 seconds kung Ibalik. may problem. Ibalik ang pangutana ibalik. bro. Sige, proceed. Ibalik. Okay. Ningon man ka nga gigamit nimo ang 2:7 sa Romans, continuance of will doing na walay bugto na siya nga mga maayong buhat. Karon kay niingon man si Paul, no? Ang kunon ba nimo nga niingon si Paul nga walay matarong bisan usa? Kung mao manggaling na. Atubag na ko ha. Naisay matarong oy. Nay matarong Yes, na tao oy. Mr. Moderator. No.
Okay, okay. Yes, una po kanina ang pangutang ng Mr. Moderator, then pagpabalik, walang na ko siya nabutangan o categorical. Okay, so Siguro, walay emphasis ni na other categorical dito sa yes or no. Tapos si Brother J. Carlo, imo ang tubag bro kay no. o no. Okay, Kay proceed bro. kubuingon, tubag na ko no, kay namang gyud matarong pod nga tao. O, dapat mo gyud matarong nga tao, si Jose lang, usa ka taong matarong, si Hope, usa ka taong matarong. Pero ang punto lang gud nato gud, may matarong magway matarong, basta ang punto nato ini, kung nagbuhat og maayo, paghahatagan Time. 10 minutes. Yes, yes. Negative presentation, your time start now. Okay. So tanaw na to. Itong iyang gipang istorya gay na unsa ka tinuod. So nigamit siya ang pinakaunang verse nga gigamit niya kaning Ezekiel 18:27. Wa man din siya masayod di ay nga kani siya is only for temporal judgment. No. Yes. Ayo ang PowerPoint. Okay. Ang time na ko bro. Okay. So gamit-gamit siya aning Ezekiel 18:27 kanang niingon that he shall save his soul alive. Wa siya nagsayod nga kanang figure ang kanang inistoryahan sa Bible dili man sa tanang panahon nga ang saving of soul diha is eternal. Motong gipangutanan nato siya, eternal salvation ba ning imong gipamatud-an? Eternal man daw. Pataka-taka naman siya nga kani nga verse ang Ezekiel 18 is gihatag man ni dito sa mga under the law. Gihatag man ni dito sa pagdumala ni Moses. In fact, ang verse 4 diha tanawa ang giisgutan diri. Behold, all souls are mine, as the soul of the Father, so also the soul of the Son is mine. The soul that sins, it shall die. Kamatayon, tanawar ko ng kamatayon diha. Physical, because that's a temporal judgment, no? Tanawa diha, but if a man be just and do that which is lawful and right, and has not eaten on the mountains, tanawar ko na nga mga balaod. Balaod na sa physical nga kaluwasan, temporal. Naunsa ba kang gapataka, makabasa lang man ka og soul nga alive. Abi na dayon nimo nga eternal. Gipangutan na kita ka kay importante kay ang point dito kung eternal salvation ba na o dili. No? Unya ikaw di man day kasigurado. Ato sang balikan to akong gingon. Pataka-taka man akong kalaban. Mo bitang nagingon-ingon na siya ganina. Nga na daw doktrina ang Iglesia Katolika nga ang kaluwas ang salvation by works nagpataka. Tanawa ha, unsay giingon? Oh, Catholic Answers. Ay dili, badakuon ako para makita gyud ka. Tanawa. Catholic Answers. Tanaw na to. Ay para makita gyud nimo. Abi day nimo nga wa ta ka ang dami ha. Oh, kita nimo na. Sometimes the church is accused of teaching salvation by works. Asa ni? The Catholic Answers. Kita ninyo na ha? But this is an empty accusation. Wala ninyo gidawat nga salvation by works mo. No? Unsa may giingon dito? Kay dungod kay akusasyon lang kuno na nga nagtudlo mo ana unya karon ikaw ni angkon ka nga na salvation by works. Dati man ino so J. Carlo Badinas, klaro na, no? Ingon diha, sometimes the church is accused of teaching salvation by works. Di pangutana ta ka. Salvation by works ba na? Yes, imong tubag. Unya accusation man yung tawag ana. Unya ano nagpamatuod man ka. No, unsa but this is an empty accusation. Tanawa, unsa daw yung salvation? That is suppose with God's grace even our good works are God's gift. Tanawa ha? Unsa na? But even our obedience is impossible without God's grace. Bisan pa kung sa imong mayong buhat, guba na. Without God's grace, imposible ka maluwas, igsuon, nagpataka magpamatuod. Even our good works are God's gift. Tanawa ra. No, this is the real biblical plan of salvation. Mo na inyong gibarugan. Dili salvation by works. Na unsa man ka, huwag na guba na. Unsa pa kadaghan pa kinahanglan nga verse. Guba na imong gipamatuod na unsa man ka. Oh, the Catholic Answers man na, di man na ingon nga nagbubuot ko guan. Pwede man nimo i-search. Di ba? Naklaro anang ebidensya. Sakpan, di ba? So klaro kayo nga kaigsunan nga kining ako ang kalaban, wa day siya makasabot sa iyang gibasa. Wa siya makasabot ang kato nga balikan ako to yang Ezekiel diri na tas Bisaya. Okay? Tanaw na to ang yang Ezekiel. 18:27, tanaw na to ha. Ato sang kon kay medyo nagpataka-taka man siya nga dili man nanyo doktrina. Mabitang di siya makasubag sa kog straight kay na kay palusot naman lang to. Walay doktrina ang Katoliko nga ingana. Even gani, pag imposible ang obedience oy pag walay grace, naunsa man ka tanawa imo ang 27. Ingon man unsab, sa diha nga ang daotang tawo mo talikod gikan sa iyang tanang kadautan nga iyang nahimo og magabuhat nga nang nahasubay sa balaod og matarong siya magaluwas sa iyang kaugalingon, kalag nga buhi. No, tanawa? Unsa asa daw? Naghasubay sa balaod. Oh,
That's the reason why it is only a temporal salvation. Unya ang atong gisgutan, gi-confirm man ako gayna sa imo, eternal salvation man. Unsa man ka oy, nagpataka-taka magpamatuod aning debatiha. Pwede lagi ka makapamatuod nga na, pero nag-confirm ko sa imo, confirmatory question. Nag-yes na ka, eternal, nagpamatuod pag ipasagdan pati ka. Nga 20 seconds gyud ka mag-explain. Dili na punta. Nganong dili gihapon mao imong pagpamatuod sa Romans 2:7? Nagpamatuod kag Romans 2:7, ni angkon ra man pug ka di ay. Dili ni against day kakang Paul, ingon kay napa man matarong. Si Apostle Paul ni nag-ingon, walay matarong wala bisan usa. Unya mo ingon ka karon nga sumpay ra na ani, di ba? Romans 2:7 tanawa isuon ha. Atong kanon diri kay dugay ning ako ang Cebuano. Dito sa Romans 2:7. Okay. Romans chapter 2 verse 7. Ang Romans 2 verse 7 nagisgot na siya ngani, to them who by patient continuance in will doing. Pag mayong continuance gani, perfect righteousness na. Requirement sa perfect righteousness karon kung mauni imong basihan nga dunay maluwas pinaagi niini, ang mahitabuan wala gid hinoy maluwas. Kay wala gyud tao, gipangutana bitaw ta kanina, makasulod bag langit ng tao nga naisala. Dili man day makasulod, dili ni magsilbi. Kay continuance in will doing man, ya gisubay man ni diri sa next chapter nga walay matarong, wala bisan usa, di ba? As it is written, there is none righteous, no, not one. Nganong ingani man ang pagkasulti ni Apostle Paul? Nag-explain pa na siya sa guilt sa Israel sa chapter 1. Sa chapter 2 nag-explain siya sa grace sa guilt sa Gentiles. Iyang gikuan diha nga ang God's righteous judgment is perfect righteousness. No, kung doon nagitao nga maka-perfect ana, ang problema, nakita niya in chapter 3, walay matarong bisan usa. Ang tanan gyud nakasala in verse 23 ani ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Muna dili lagi mag-proof texting kay ang proof texting igsuon strategy na ni Satanas. Nakahinumdum man siro katong sa temptation ni Jesus. Nagkuha rag isa ka verse sa Satanas, nagbuot na siya meaning, buhat-buhat na siya meaning. Noon sa makang buhat-buhat ra man din imuha, no? So wala na ko na cross examine imong Santiago 2, pero ako na i-cross examine tanawa, no? Klaro kay na di gyud ka kabarog og Roma 2:7 ra imo ipabarog. Continuance in will doing means perfect na siya, walay bugto nga pagkamatarong. Kang mabugto na di na continuance na unsam ka. Tarong nga og sabot imong gibasa. Perfect righteousness ang gi-require. Dito ta James 2 ta. Kay naggamit-gamit man kaning James 2, wala day ka kasabot. Nga ang James 2:18, ingon pa yung ka nga wala daw kunoy tawo nga maluwas pinaagi pagtuo. Karon ka. Ingon ka kasay wala day ka magbasa sa konteksto nga ang verse 18 ana, ang tawo man mo'y nagngita og pagbuhat. Ingon siya daw, yes, a man, wala nag-ingon diha nga ang Dios ang nangayo ha. A man may say, you have faith and I have works. Show me your faith without your works and I will show you my faith by my works. Kita mo? Ang tao ang nangita og pagtuo nga adunay buhat. Ingon kagay na walay maluwas. Tanawon daw nako ang Roma, kay ingon Roma 2 man mo gigamit. Gamiton nako ng Roma batok sa imo. Dito ra tas 4 sibog ra tagamay. Tan-aw na to. Ingon dire, what shall we say then that Abraham our father as pertaining to the flesh has found? Usa may nakita ni Abraham. Ingon diha, for if Abraham were justified by works, kung buhat pa, he has whereof to glory, but not before God. Kung ang buhat dahil ni Abraham ay nakapamatarong niya, dili itong niya kapasigarbo sa atubangan sa Dios, not before God. Atong binisayon, basin makaingon ka nga, di ta kabalo magbinisaya. So, dirita. Roma 4. Tanawa ha? Yun diha. Kay kung si Abraham nahimo pang matarong tungod sa iyang mga binuhatan, ato nagyud isa-isahon, nang aduna unta sa ikapasigarbo apan, dili sa atubangan sa Dios. So, dili day atubangan sa Dios. Kay katong James 2 manggod nga imong gikot, tao lagi ang nangita dito faith plus work. Ikaduha di lagi ninyo na doktrina ng salvation by works, ikaklaro atong pagpamatuod. Ingon siya diha sa verse 3, kay unsa man ang ginaingon sa kasulatan si Abraham mituo sa Dios ug katugiisip kaniya nga maoy pagkamatarong. Ang pagtuo ni Abraham mo'y nakapamatarong. Karon ngadto sa tawo nga nagabuhat, ang isuhol kaniya dili maisip nga hatag kundi ingon nga bayad kaniya. So, og ngadto sa tawo nga wala magbuhat, wala nini nagbuhat ha, kun dili nagasalig kaniya nga mao ang nagamatarong sa dili Dios non, ang iyang pagtuo, pagaisipon nga mao'y pagkamatarong niya. Dili lagi ang buhat. Noon sa justification ang gisgutan diri ha, that is a branch of salvation. Ang mga verse nga imong gipanggamit puro takilid. Ang imong Ezekiel 18:27, wala man magsuporta nimo, temporal ra man ang kaluwasan, di man eternal. Mabitang di ka maka yes or no ganina, nitubag kag yes o tagilid. Unya sige, kuan ko diha kay duot ko nagmaayos imo. Ang Roma 2:7 nimo nakalimot ka nga continuance in will doing na, the faithful judgment of the Lord na. Unya kay gitanaw pa man ni Paul, ang abot sa verse 3, klaro niya nga walay matarong bisan usa mo'y hinungdan nga kana siya pag abot diri karon pag-abot ni Apostle Paul sa Romans 11, no? Nag-explain pa kanhi si Paul, ang giingon na diha karon, grace na. And if by grace, then it is no more of works. Otherwise, grace is no more grace.
But if it be works, then it is no more grace. Otherwise, work is no more work. Kung pinagig buhat, dili na siya grasya. Unya giklaro man ni Paul sa Ephesians 2:8 nga ang kaluwasan grasya o dili pinagig binuhatan. So sa palpak toy mo ha, kulang lang kag pagbasa sa unahan, no? Oh, so kaning nabilin kay 1 minute naman lang taud-taud na pud ni. Sige. Padayon, Mr. Moderator. Okay, so diha na human ang una na presentasyon sa ato ang negative. So dirita sa ato ang first cross atong affirmative, Brother J. Carlo ng Roman Catholic. Your time start now, bro. Okay, darang salamat bro Rasya. Okay, unang pangutana bro. Mo premise ko ha. Nauna na akong pangutana dinhi sa San Mateo kapitulo 25 versikulo 31. Ningon ang atong Ginoong Jesucristo, gigutom ko inyo kung gipakaon, uhaw ko inyo kung gipainom. Mga maayong buhat man ni. Ningon ang atong Ginoong Jesucristo, hala panundan niyo ang kinabuhing dayon nga giandam sa akong aman. Ang pangutana, kadtong mga tao nga nagbuhat og maayo, nagpainom, nagpakaon, niingon ang Ginoo, panundan niyo ang kinabuhing dayon. Ang pangutana, kadtong kaluwasan nga ilang angkon, eternal salvation to o dili? Tubag. Eternal salvation to. Ug dugangan ako, tungod kay karniro sila. Di ba? Karniro sila. Oh, ang mga karniro man to. Oh, unya wala man to sila nagbuhat para mahimong karniro. Oh. Nagbuhat dito sila para mahimong karniro. Gilain sila sa Dios tungod kay karniro sila. Diba? Buhat pa sa buhat magtotoo sila. Kaya ang imong manggong interpretation, nagbuhat sila maayo, mao nahimo silang karniro. Yes, Sunod- question. Sunod pangutana. Sunod pangutana, unsa may ilang gibuhat nganong nakabaton sila og kinabuhing dayon? Unsa ilang gibuhat? Tubag. Ang pagtuo, nituo sila, mo'y hinungdan nga sila nahimo silang magsusunod o maging karniro, no? Nituo sila. Kay lisod man ang nagbuhat ka nga wa kay pagtuo, makahimo ba ang tao sa pagbuhat nga walay pagtuo? Inyong Catholic answers nag-ingon. Dili siya pwede. Next Okay. question. Sunod pangutana, matud pa nimo tungod sa ilang pagtuo. Kung doon na ko'y mabasa litra por litra tungod sa ilahang gibuhat nga nagpakaon sila sa mga gigutom. Kung doon ko'y mabasa na muna nakabaton sila kinabuhing dayon tungod kay doon nagigutom ilang gipakaon. Unsa man ang kuno nimo nga Challenge question, Mr. Moderator. Ito man eh, tumagon ko na eh. Dili. No challenge question okay. tayo, bro ha. So pwede na nimo i-rephrase para dili ma-challenge question pero next question. Okay, ka, bro. sige. Matud pa nimo nakabaton sila kinabuhing dayon tungod sa ilang pagtuo. Akong pagutana, may mabasa ka ba diha sa San Mateo 25 nga nakabaton sila kinabuhing dayon tungod sa pagtuo? May mabasa ka o kay mabasa? Tubag, yes or no? Walay mabasa. But, ang inyong Catholic answers nag-ingon, even of our obedience is impossible without grace. Therefore, makahimo lamang silang pagbuhat kung naan na sila'y grasya sa Dios. O marang makuha ang grasya, mauna ang pagtuo. Oh, makahimo day ka, ikaw, magbuhat day kag maayo, nga wa kay pagtuo. Very simple kay na. Inyong Catholic answers nagpamatuod, ha? Next question. Sunod pangutana, wa ko mangutana Catholic answer, arik pa ko Biblia. Karon, tubag man ka. Side comment, Mr. Moderator. Wa ko mag-side comment oy. Ingani. Di magod na ko ma-judge kung side comment or dili. Kay wala pa hindi kadyot lang kay na-stop man ko di ang istorya. So basin kwanto siya ba premise siyang pangutana or dili. So ipadayon sa nina pangutana tapos pwede ka mag-object bro Morjo kung side Sige. comment. Bro J. Carlo. Proceed. Question. Okay. Sunod pangutana kay matud pa nimo imo manggiangkon walay mabasa nga nakabaton sila kinabuhing dayon tungod sa pagtuo. Sa ato pa muuyon ka na ron nga imong gipun-an ang teksto sa Biblia. Yes or no? No. Kay klaro nga ang mayong buhat magsunod lamang ka na siya sa pagtuo. Ang ingon sa inyong Catholic answers, but even our obedience is impossible without grace. Ang grace makahimo madawat lamang ka na nimo through faith, Ephesians 2:8, di ba? So mag-una gyud karon ang pagtuo ay sa ayha ang mga maayong buhat. So pagtuo ang hinungdan mong nahimo silang karniro. Ug mao tong nakahimo sila pagpakaon, pagpainom. Next question. Sunod pangutana sa teksto nga akong gibasa San Mateo 25:31 may mabasa ka ba litra por litra nga ang mga buhat mosunod ra sa pagtuo? May mabasa ka ba litra por litra sa akong teksto?
nga mga may buhat mo sunod pa to, may mabasa o Wala wala diha sa imong teksto. Ha? Wala diha. No, wala diha sa imong Wala. teksto. Pero klaro ang inyong doktrina nag-ingon nga wala mo'y salvation by works kay ang inyong obedience imposible kung wala ang grace. Ug ang grace maangkon lamang pinaagig pagtuo. That's the reason nga makahimo tag works. Oh, so pakyas kay na imong pagpamatuod. Kulang. Okay, sunod. Sige. Sunod pa. Sunod pangutana. Dinhi sa Ezekiel 18:27. Premise niha, akong basahon, nag-ingon dinhi. Kadtong magabuhat, nasubay sa balaod, kadtong magbuhat og matarong, magaluwas sa iyahang kalag. Ang pangutana, sakto ni sayo, yes or no? Paki-otra sa Mr. Moderator kay na. Time stop pag mo outro ha. Bro Okay, sige, G. Carlo, outro. Okay. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Balikon kong pangutana kay wa mamamino akong katbang no. Ezekiel 18:27. Premise niha nag-ingon man dinhi ang Biblia. Ang nagabuhat og matarong na subay sa balaod, magaluwas siya sa iyang kalag. Ang pangutana, babasa man ako diri litra por litra nga kadtong nagbuhat og matarong, magaluwas sa iyang kalag. Pangutana, sakto ni siyo, yes or no? Yes or no? No. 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 Sakto ang nas Biblia. Sayop ang imong pag-interpret. Wait lang. Objection, affirmative. Ano say objection, bro? Objection, Mr. Director. Akong pangutana ipatubag kay wa man ko interpret. Wa ko mo interpret, igo kong nagbasa. Okay. Categorical to. Objection, Mr. Moderator. Counter objection again ang ibang objection kay wala daw tubag. Bro Mords, counter objection. Mr. Moderator, categorical to nito bagog no. Di ba? Okay. Wala siya labot sa explanation. Okay, so ingani mga kapatid ha, ang importante sa ako katulad yung categorical na yes or no, pero kanaging 20 seconds na explain niya bisan pa og it follows or it doesn't or tutol ka diha. So proceed ka po na. So Brother Mords, no. Proceed bro. No, 20 seconds. knowing nga ang question coming from you, nga ang imong assumption na is eternal salvation. Nga klaro man na diha, ang Biblia naghisgot, ang Ezekiel 18:27 is temporal pa man na. Di pa man na salvation nga eternal. Unya ang atong gihisgutan, eternal salvation man. Unya klaro ang inyong doktrina, salvation by works is accusation sa inyo. Unya ano barug-barug ng kani. Nabili man ang inyong doktrina. Okay, sunod pangutana. Matod pa nimo nga temporal salvation ang nakasulat sa Ezekiel 18:27. Ang akong pangutana sunod, may mabasa ka ba litra por litra temporal salvation? May mabasa o wala mabasa litra por litra? Yes or no? No, no, wala. No, it's historical context na. Oops, kadali lang. Naunsa ba ka pag magbasa ka litra por litra? Wala na kay basahay og konteksto nga ang tao nga nagsunod sa balaod may gihisgutan. Unya kay tang naa sa panahon sa grasya, we are not under the law man. Mo nang klaro kay na nga law of the land ang gihisgutan dia temporal na og dili eternal. Imo na punaw niyang question ha, klaro na mga audience. Next question. Okay, sunod pangutana kay ni angko mga no, wala mabasa temporal salvation. Ikilian ko na. Sunod pangutana. Uyon ka nga imo na po dipunan ang tekstos Biblia nga ingon ka temporal salvation wa man di mabasa ni angkon ka. So uyon ka nga imo ra din gipon ang Biblia. Tubag yes or no? No, ikaw manggani yung ka-eternal kay nabasa. Wa man gani kay nabasa dia nga eternal nagpuno-puno ra pud ka. Buhat-buhat ra pud itong imo. Klaro ang konteksto na igsuon. No nga ang nagsunod sa balaod under na sa Mosaic law. That's the reason nga pakyas ka sa imong pagpamatuod gamit aning teksto ha. Wa na ba kay laing ikadugang dia kanang lisod nga pangutana. Sige. Sunod eternal. Okay, sunod pangutana. Ingon si San Pablo, Roma 2 City. Kadtong mga tao nga nagbuhat og matarong paghatagan sa kinabuhing dayon. Ang pangutana, kinsa may paghatagan sa kinabuhing dayon? Ang nagbuhat o wa magbuhat? Tubag. Wala dito ang tubag, Mr. Moderator. Objection, Okay, Mr. okay, Moderator, ipatubag. Okay, so ingani. Kung 20 seconds ang gamiton, mamili jud no. Pero kung 10 seconds, pwede ka mo explain kung wala dito yung mga Okay, tubag. false dilemma para Balik. sa siyang moderator ha. Balik pangutana, Mr. Moderator. Okay, Balik ko so pangutana, Mr. Moderator. Wait lang. Ay sa balik ka og pangutana. So ingani,
ang ako man gud diri kay sa objection ra dayon kadto dayong pagtubag. Brother Mords, unsa imong gamiton ba ko tong 10 seconds? Yes. Proceed, Gamiton bro. na ako 10 seconds kay false dilemma na siya. Mr. Moderator, gi-explain na nako na nga continuance in will doing na. It means ang perfect righteousness ang gipangita diha. Next question, 10 therefore, seconds. kay wala may magtanong Next sa usa, question, wala 10 may seconds. matatan diha. Sunod. Sunod pangutana. Naingon man diri, balik tahat diti kabuy-anan nga bersikulo. Roma 2:7. Nagingon man dinhi. Kadtong nagbuhat og matarong paghahatagan sa Dios o kinabuhing dayon. Ang akong pangutana mao. Ang paghahatagan sa Dios o kinabuhing dayon, ang nagbuhat og maayo o katong wa magbuhat og maayo. Tubag. Ang perfect righteousness. Ang nagbuhat og maayo ba? Ang nagbuhat og mayo nga perfect Objection. continuance in well doing. Which is wala diha. Oh, so wait, ay sa Mr. Moderator ni sapaw siya. Ni sapaw. Okay. Okay, Ah. akong objection Mr. Moderator, mo-object ako ato nya natubag man daw niya, natubag man niya. So ang katong buhat Objection maayo. sa sapaw siya. Oh. So natubag na Mr. Moderator, okay na ko ato, natubag na niya. Mr. Moderator, ako'y una ni object kay siya nagtubag ko, niya palakpak siya nganong siya naman noy nagunag pang explain. Ako Mr. Moderator. Hmm. Yes, ako na siyang gitubag nga tagaan lagi itong na-perfect righteousness katong continuance in will doing. Ang problema na, o tanawa Mr. Moderator, gi-interrupt mo pa niya. Ay sa Mr. Moderator, Time ayaw bro. sa akin nag-explain ko Running kanina. time yan bro. Dili na pwede bro. 7 minutes time niya. So, mga kapatid, diha na human ang ato ang first presentation sa ato ang Mr. Moderator, kadali lang. Anong ingana man? Wala lagi ko nimo patubaga ato. dili bro kay Kada tubag na seconds. interrupt ka tapos sa ganina siya imong gipa-object ako hinon wala. Tapos Ingani, itubag bro. na pugo ka ron mo nang Ingani, bro. interrupt na po siya tapos siya Oh, kaya ingani bro Mords, ingani ang naitabo bro. Nag-object si J. Carlo bro. Tapos gikuan ako ang imong counter objection, nag-explain ka. Tapos diingon ko na motubag na ka Brother Murag Mords. dili ipaklaro tong word na continuance no? O sige. Oh, Next. so ingani. So ato bro, continuous to na time pero segundo na to mga 4 seconds na lang to. So mura jud to imong time na matubag. So mga kapatid, diha na human ang ato ang first presentation. No? So dirita mga kapatid sa ato ang rebuttal, Brother J. Carlo ng Roman Catholic Church. Your time start now. Well bro, kanang di pa ko muribat bro ba? Wala na ba tayo cross-examine ani? Ana pa din. Salamat bro Rasha. Okay mga kaigsuonan, daghang kayong salamat no. Nalingaw ko sa akong katbang ba, nalingaw kog naluoy. Kay ngano man kay gatuo kog unsa kalig-o nang iyahang kanapitong ebidensya nga muguba sa akong timaw, wa man siya muguba. Niuyon man hinuon siya sa Ezekiel 18:27. Ni ana gud siya nga mabasa man gyud na nga ang balaod agatong nagbuhat og matarong magaluwas sa kalag. Maluwas ang kalag ni adtong tawo nga nagbuhat og matarong. Nya iya ra gi-explain sa kana kun magud na temporal salvation man gud na. Temporal salvation iya po na pero wala sa Biblia. Wa man ni mabasa diri bisag basahan pa nimo sa in English nga Bible. Na ba'y mabasa rin temporal salvation? Una-huna ram na sa mga pastor ay. Mga kaigsunan, ang akong tima mga kaigsunan, ang karog yung kayo. Barog kang tima, oy. Huwag yung kaguba, gatukog unsa ka kusog sa hangin, gatukog pariha sa kukusog sa hangis, bagyong Yolanda, di man di ay, huwag man kaguba sa kong tima, mura naman ka ng ang iyang paguba, mura naman ka ng huyang pamasbalay sa kaka, unsay gingon din Ezekiel 18:27. Klaro kayoy mabasa gyud oy litra por litra ay bisag imo pang piyungan klaro gyud kayoy. Unsay gingon din ingon man usab sa diha nga daotang taw
mutalikod gikan sa iyang tanang dautan nga iyang nabuhat og magabuhat paminaw og nagabuhat nahasubay sa balaod og matarong. So katuting mga tao nga nagbuhat og matarong unsay gingon dinhi siya magaluwas sa iyang kalag. Klaro kay mga piksunan bisag piyungan pa klaro kayo nga agkadto ang tao nga nagbuhat og buhat maayo magaluwas sa iyang kalag. So makaluwas ang mga maayong buhat mga kigalaan nya asa mo to ani niya asa mo to sa Biblia o kanisiya inyong tuhuan di ba ayaw igsoon ayaw usba ang Biblia unsa pa may lain nalingaw pug ko kay ana siya gilista na ko gipangutanan ako siya paganina ba sa San Mateo 25 premise niha klaro man kay ni niingon man ang Ginoo gigutom ko inyo kung gipakaon uhaw ko inyo kung gipainom hubo ko inyo kung gisininaan ingon na Ginoo panundan ninyo ang kinabuhing dayon ako siyang gipangutan na pagganina ang kadtong gihatagan sa kinabuhing dayon kadtong nagbuhat og maayo o kadtong wa magbuhat og maayo ay kadtong gipanunod nilang kinabuhing dayon unsa may ilang gibuhat ngano kasul sila sa kinabuhing dayon ingon ni siya kadtong mga tao nagbuhat og matarong so niuyo naman di ka di ay niuyo naman di ka ang imuha pitong rason guwasod ba guwasod nya murag sipon ba guwasod mao na mga kaigsunan nya unsa pay lain ako siyang gipangutana pagganina sa Roma 2 City gatuog kog lig-on gini yang pangutana di matingali ni basta-basta ni akong kadbang murag pastor man tingali ni may ilang ingon pastor daw Roma 2 City ako siyang gipangutana ba diri sa Roma 2 City brad i-premise na ako ha nag-ingon man dinhi kadtong nagpadayon niadtong tao nga nagpadayon pagbuhat og maayo paghahatagan sa Dios sa kinabuhi dayon akong pangutana kinsa may ang kadtong paghahatagan kinabuhi dayon unsa man kadto bang nagbuhat og maayo o kadtong wa magbuhat og maayo ingon na siya objection Mr. Moderator liman kanya na object din siya ako siyang gipangutana ning Roma 2 City naglisod man siya ni usa pa lang ka bersikulo ni wa siya katarong tubag ani oy Roma 2 City niingon ang Ginoo kadtong nagbuhat og matarong paghatagan sa Dios kinabuhing dayon ang ako pangutana ang gihatagan sa kinabuhing dayon ang nagbuhat og maayo kadtong wa magbuhat og maayo objection Mr. Moderator ni object siya oy ngano objection man ka ngayon naman kini nga ang akong pangutana subay man sa atong tema oy subay sa atong tema kay hatong tema pamatud-an ko nga ang nagbuhat og maayo makaluwas sa kalag. Di ba? Klaro kayo, di ba? Kaniya nataw sa ato ang live. Man mga bungol. Mga bungol, nakadungog yun to. Nakadungog yun to nga, nag-object siya. Kaya nga naman, object, iyang gigamit ang objection. Aron, muli kay sis pangutana. Klaro kayo na, Roma 2 City. Unsay gingon din sa Roma 2 City, nag-ingon. Kadtong nagpadayon pagbuhat og maayo paghatagan sa Dios kinabuhing dayon ako rin siyang gipangutana ang paghatagan sa kinabuhing dayon brad kadtong nagbuhat og maayo katong wa magbuhat og maayo ingon siya objection Mr. Moderator kay di ka katubag mao na mga kigsunan kini akong kaatbang ba no klaro gyud kayo ba nga iyag ng usbon ang Biblia kana mabuhi yung doktrina brad nga ang buhat di makaluwas doktrina ng Martin Luther muto na ni Martin Luther ang muto ni Martin Luther gud paghawa niya sa Iglesia Katolika sola fide paminaw ha kay murag ang akong kadbang nakatunog man ni sa luwa ni Martin Luther nagatunog ni luwa ni Martin Luther ang doktrina ni Martin Luther mao niya sola fide unsa pa man sola gracia sola escritura doktrina ka ng Martin Luther, di ka na doktrina ni Kristo. Kay wala magtudlo si Kristo, wa kay mabasa litra po litra ni ingos Kristo, tuo lang, luwas na ka. Wa mo anos Kristo oy. Na kay mabasa sa Biblia ni ingos Kristo, tuo lang, luwas na ka. Wa mo anos Kristo. Kung na kay mabasa na, magpabunyag ko, bisag ihi pa ibunyag. Magpabunyag ko. Sige, basahi ko sa Biblia ha, nag-ingon si Kristo litra po litra. Tuo lang, luwas na ka. Kana yung word na lang ha. Kay mao man inyong doktrina.
pagtuo lamang o faith alone o pagtuo lang luwas na di kakabasa niya na. Di kakabasa na. Unsa pa man, arita Santiago, may ganin, abtang ka sa oras. Kay kung nangutana pa ka na ako about sa Santiago, na, samot, maipit yun ka. Kaya nga naman, ang Santiago, Catholic epistle na. Pag ingon ganig Catholic epistle, pabor kayo na sa Katoliko, kay Katoliko ng sulat. Nasabtan mo? Kanang Santiago Catholic epistles. Pag ingon Catholic epistles, di yun na mo pabor nimo. Kung imo kung gi-cross examine Santiago, samod yung kagayabo. Kay ang kanang Santiago, di na mo pabor nimo. Mo pabor sa Katoliko. Kay kanang nga sulat, Catholic epistles. Sulat na as Katoliko. Atong basahon. Basa. Tanaw na to, kanang pagtuo lang ba? Kanang tuo, bitaw, makaluwas ba ng tuo lang? Ha? Tanaw na to ha? Santiago 2:14. Nakabasar ba kus background ni Martin Luther? Gaplano ra ba siya nga iyatan ning laksion ning Santiago? Wa siya kalaksian ni Santiago. Santiago 2:14. Unsay gingon dinhi? Mga igsuon. Wa kay labot ra ha, wa kay labot. Kay Catholic epistle man ni. Mga igsuon, unsay kapuslanan kung ang usa ka tawo moingon nga naa siya pagtuo apan walay maayong binuhatan. Walay maayong binuhatan ha? Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Unsay tubag Santiago? Ako lang basahon ha? Dili ako, dili gikan ako. Ingon Santiago, makaluwas ba kaniyang pagtuo? Tubag ni Santiago, dako kayong pulong mo? Dako kayong pulong. Dili gayud. Balikon ako ha? Dili gayud. Syarog mahagbong pa. Syarog mahagbong pa. Salamat bro. Russia. Niingon Santiago, dili na makaluwas ang pagtuo nga way buhat. Kanang pagtuo nga way buhat, mao ni gidoktrina aning tawhana. Mao ni yang doktrina. Kanang pagtuo lang. Ingon Santiago, dili na makaluwas ang pagtuong way buhat. Ingon si Santiago, pagtuo inubanan sa buhat. Kay ang buhat maunay makapabuhi sa pagtuo. Kanang imong pagtuong gigiwali-wali, di na pagtuong buhi, pagtuo ng patay. Kay duha ka klase ng pagtuo, pagtuong buhi, pagtuong patay. Ang pagtuong buhi mo nay uban buhat. Ang pagtuong patay mo pagtuong away buhat. Syaro naman pag mahagbong. Syaro naman pag mahagbo. Mao na mga kigsunan, ay grabe kayo, ay bisagong saon pa. Di siya kaguba sa mga teksto na akong gipanggamit nga mga bersikulo. Nya gamit pa siya og Catholic answer. Ang Catholic answer is official doctrine sa simbahan. Ha? Libro na, official libro na ang Catholic answer, official libro ba na unsa Catholic fundamentals o Catholic dogma ba na? Ang Catholic answer unya Catechism of the Catholic Church ba? Mo ni ibangga nimo sa akong Catechism of the Catholic Church. Ang Catholic answer mga sulat na sa mga kanang mga theologian sa simbahan, mga scholar, nagtuon pero dili wa magpasabot nga tungod kay sinulat na nila giuyuna na sa kinabag-an nga simbahan nga Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ang libro nga giilana kong official igsuon, wa ko mingon di na Katoliko. Wa ko mingon nga di na Katolikong sulat. Ang official nga libro sa among simbahan sama aning Catechism of the Catholic Church, Fundamentals of the Catholic Dogma. Kanang Catholic answer, nalang kay nalibugan nga pwede ra ka mangutan na diha. Mura ra na siya mga kanang mga sinulat ra ba, sinulat og pari, sinulat og madre, mga ingon ana ba. Pero ang official gyud nga tudlo simbahan, ang ingno na to dugukan gyud nga official nga doktrina simbahan ana sulat sa Catechism of the Catholic Church, Fundamentals of the Catholic Dogma, uban pang mga official nga mga libro nga gi-recognize sa simbahan. Kanang mga kuan ba, kanang Catholic answer wa ko na i-deny nga kanang Katoliko man ang sulat, pero dili na siya gyud nga mao sa simbahan. Kaya ang official nga libro sa simbahan good, Fundamentals of the Catholic Dogma. Salamat bro Russia. Okay, so dirita sa ato ang second cross. Brother Morge, 7 minutes, your time start.
Okay. Giangko nimo karon nga ang mga Catholic ang nagsulat dahil sa Catholic Answers is mga theologians and Catholic mga researchers, di ba? Mga Katoliko sila. Karon kay niingon man sila, sigurado nga kay kani kay mga theologians nagtuon gyud inyong catechism of the Catholic Church. Kinsa man karon sa inyo ang sakto? Ikaw nga nag-ingon nga salvation by works inyong doktrina? O sila nga mga theologian nga nagtuon yun ani, nga nag-ingon sila nga ang salvation by works is accusation lang o dili ninyo doktrina. Kinsa? Ikaw o sila? Ako, kaya nga naman, kita may gadibati. Ay, sa sapaw, minute. Ako, kita may gadibati, bro. Dili man sila, dili man ang gasulat sa cancer, kita. O niya, kaya nga naman, ang ako ang pag-ingon nga ako'y sakto, ako manggibase sa official tudlo sa simbahan o sa mga tekstos Biblia. Gubaaning mga bersikulo, oy, para makadaog ka ba niining debatiha, sunod pangutana. Sa ato pa, ang Catholic answers ng mga theologians gyud, nga mga nagtuon gyud, nga worldwide gyud ang ilahang presence, sayop sila kumpara nimo, yes or no? Patubag, yes, doon na po'y theologian nga sayop. Kay gatuog ang theologian sa to kanunay. Unsa man na sila? Unsa man na sila? Infallibility na sila? Mingon kay kag theologian brad, pwede magbuhat ang atong opinion. Dili porke theologian di masayop. O, di ba? Ang official nga gila na kung official libro simbahan brad, Fundamentals Catholic Dogma, Catechism of the Catholic Church. Ang pag-ingon nako ako sakto gibase nako sa Biblia. Guba lagi ni mga bersikulo. Okay, next question. Kani sila kay mga theologians man gyud ninyo, nya klaro man gyud nagtuon gyud sa Catechism of the Catholic Church, kay di man ni mahimong theologian kung ani magtuon. Karon kay maingon man ka nga sakto ka, but pasabot wala mo magkasinabot sa inyong doktrina. Yes or no? Atubag nahihigayon nga wa magkasinabot kanang ilahang opinion. Sa moderator, klaro Objection ang sa- pangutana is wala mo magkasinabot sa inyong doktrina. Yes or no? Pakitubag sa kategorikal. Atubag anak ko ha. Proceed, bro. Jay. Kining bahina, Bro Jay, wait lang bro. Bro Jay. Yes or no ba? Wait lang bro, Mark. Sa akin na to bro. So bro Jay, dapat talaga una mo gawas sa mga baba katong yes or no bro ha kung mo 20 seconds ka. Sige, ipabalik bro, ipabalik. Okay, so bro Marge, pabalik. Okay. Naka-time stop Basta yata ni bro, ah. Stop ang time. Okay. So, ang kaning mga Catholic answers, mga theologians, mga yun nagtuon, yun po din sila CCC o Fundamental of Catholic Dogma. Pero ingon ka, nga sayop sila. So, imong ang kunon karon, wala mo nakasinabot sa inyong doktrina. Yes or no? Yes or no? I-clarify lang nako Mr. Moderator, unsa nga doktrina bro? Kay daghan man may doktrina. Okay, okay. Wait lang bro Marge. Wait lang bro Marge ha. So, naman tayo rules sa clarification po, pero depende na sa mga Marge ko i-clarify na nimo ha. Clarify yun So, na to. Mr. Moderator, wait lang, bro, Marge. Lugagin po kayong emphasis. Wait lang, bro, Marge. Dinail niya nga ang Catholic answers, dili pa lang Wait sila lang, sakto. wait lang bro Marge, nga ni bro. Time ni Brother J. Carlos na mag-clarify ha. So, you can negate this or kung unsa man. Bro Carlo, katong clarification nimo bro, pakuan bro, kay murag naputol ka. Ang ako lang ipaklaro Mr. Moderator sa di pa ko motubag. Kato iyang giingon ba nga wadi mo makasinabot sa ubang theologian sa mga doktrina ninyo. Unsa nga doktrina bro? Specific Okay. lang Mr. Moderator. Kay galibog daghan mo ba may doktrina? Okay, so bro Okay. Marge, i-clarify nimo bro or Time bro ha. Ako ning gitime man der eh. naka-stop Ang niya po ni akong bro. klaro diri katong salvation by works, di ba? Okay. Giklaro na to na nga. Ang Catholic answers nag-ingon nga accusation lang daw to. Unya naingon pud siya ganina nga ang mga nadaw ko na sila kasaypanan kay di man na sila infallible therefore di lang kay kato. So uyunan ba nimo karon nga kamuwa mo magkasinabot sa inyong doktrina ni Catholic answers sila o ikaw, yes or no? Okay, so moro na imong clarification bro. So bro J. Carlo, yes or no bro? Tubag, yes, Proceed. bahin aning salvation by works. Yes. Tawar ba? Ay kataw imong kagalingon. Yes. Ini nga doktrina ha kaniyang gingon salvation by works. Klaro man kay ang Biblia oy. Ang pagtuo nga ubanan sa buhat makaluwas. Mao man na. O kana lang bahina wa mi makasinabot kung tinuod gyud na nga ilag gyud nagikan nga ang salvation by works di na doktrina Katoliko. Naa na sa Catechism of the Catholic Church bro. Wa di ka kabasa diri sa paragraph 2447 nga ang Next question. maayong buhat 20 seconds. Okay. Next question. Karon sa milyon-milyon nga Katoliko nga nagsunod kay Catholic answers, unya wa kaila nimo, muuyon ka ba karon nga kadto sila tanan dili maluwas kay wala sila kadungog nga tungod sa imong doktrina? Yes or no?
Objection, Mr. Moderator. Nilayo na sa tima. Mr. Nilayo na. Moderator, pwede pangutana, Asa di ba? siya Wait lang, bro Morja. So, Isa na-counter pa. objection, bro J. Carlo. Objection, bro. Okay. Behave lang, bro. Behave lang. Relax lang. Ang imo manggong pangutana, bro, gawa sa tima, nagkalayo na. Dito na kaniyagis katunggan eh. Kaya nga naman, ang atong tima, pamatud-an ko ang mayong buhat makaluwas. Ngano naabot man ka, di dito maluwas ang mga teologian. Mauli na sa tima. Okay, so ang objection out of topic daw, bro Morj. Mr. Counter objection. Moderator, murag bungol-bungol galing gamay niya akong kuan. Ang Catholic answers gipaklaro niya salvation by works na nga topic, di ba? Which is gusto niya pamatud-an, which is gidinay sa Okay. Catholic answers. Karon ang gipangutanan nako, katong nagsunod dito nga minilyon. Unya wa kadungog nimo, di maluwas pa ba to di na? Okay, so judgment na to dire. Kani ang punta na ni bro Morj. Bakit na? Again, wait lang bro sa moderator ni bro. Okay, so thank you. So, sa moderator, judgment na to dire. Valid question to bro. Samot na o ginagamit niya dito sa kwan lagi na ingon sa Catholic answer na ingani o ginadawat na nako either that is true or not ha. So brother J. Carlo, Ipabalik yung pangutana, bro. Ipabalik yung proceed. pangutana. Naka-stop gyapon ang time pagbabalik ha. Okay. Ingon man siya nga posible daw nga di mo magkapareho og doktrina. Si Catholic answers nagingon siya ang salvation by works is accusation lang na dili na doktrina Katoliko. Samantalang ikaw gipamugos nimo nga doktrina ninyo na. Karon kay daghan nagsunod ni Catholic answers. Makita nimo na sa YouTube na the Catholic answers. Unya wala man sila kaila sa imo. Katubang nagsunod sa ila may tungod sa salvation. Di na ba to maluwas? Yes or no? Wa ko kay bawa na. No. Wa ko kay bawa na. Wa ko kay bawa. Di man ko Diyos. Mr. Pangutan ko Moderator, yes mo or na. no? No, dito ba no ganito daw bro, mo? no. No, Okay, wa ko proceed. kay bawa. Kay nga naman. Kay Sige. di ko Diyos. Ang Okay. ako lang trabaho Wait lang, karon Robert. mo pamatuod sa akong tima. Ug wa man kataguba sa akong tima, pamatud ba? Ay guba akong tima ba nga pamatud-an ako ang maayong buhat makaluwas. Wa na ko'y labot ato katong isunod sa mga Catholic answer maluwas ba tong dili? Wa ko kahibaw kay dili ko Dios. Ang akong trabaho karon mo pamatuod sa Wait lang, tima. bro. Guba akong tima. Sunod pangutana. Next Next question. question. Nagtuo ka ba sa giingon nga ang kaluwasan grasya? Yes or no? Objection, Mr. Moderator. Wala ko magtima nga ang kaluwasan grasya bagdili. Ang akong Counter- tima, Mr. Moderator, pamatud-an ko ang mayong buhat makaluwas. Wala ko magpamatuod Okay, nga buhat okay. ang kaluwasan Counter- grasya ba? Okay, counter objection out of topic again. Nag-isgot mi Mr. Moderator mahitungod sa butang nga makaluwas. Unsa kini makaluwas? Di ba ang iyang pamatuod is mayong buhat. What if ang ako is dili nga na normal Okay, pangutan okay. una ko siya kay kaluwasan may gisgutan. Okay. So, okay na. Isa ra ka objection o isa ra pod ka counter objection mga bro ha. So, again, ang pangutana, basta permintin niya i-connect jud dito sa kwan bro, sa topic. Samot na kay naa dito salvation or kaluwasan. So, nangutana siya diri sa grasya na pod bro. So, para sa ko valid ni, however kung para sa mo na problem, you can use your 10 seconds, pwede nimong i-explain lang dito kung unsa man, or 20 seconds jud bago nimo. So bro J. Carlo, say mo na. Sige, ipabalik lang yung pangutana, bro. Ipabalik lang yung pangutana. Okay, Simple lang tayo po pa na. Nagtuo ka ba nga ang kaluwasan grasya siya? Yes or no? yes or no, grasya ba daw? Atubag, yes, tuo ko nga ang kaluwasan grasya ug mo ga nagkinahanglan gyud ta mobuhat tag maayo kay ang bungag manggod sa ato ang kaluwasan kinahanglan gyud ta nga naa gyud uban lang gyud nato og maayong buhat. Oh, kay nga naman kay mao man gyud ni naa diri sa Biblia nga kadtong nagbuhat og maayo paghatagas kinabuhing nayon. Oh, human ka magrasyahan o kinahanglan mobuhat gyud kag maayo. Next question. Oh, iuban ba? Next Iuban. question. Ano tangutan? Kay ningon man diri nga kay tungod sa grasya kamo nang alwas pinagis pagtuo kini dili inyong kaugalingong kahimuan kini hatag sa Dios. Dili tungod sa mga binuhatan. Uyon ka ba niini? Yes or no? Tubag, di ko uyon sa imong pagsabot. Dili, Kay nga naman, ano yung Objection Mr. Moderator. Nga turang gibasa dili sa Bro Morj, wait lang bro. Objection nimo bro, unsa bro? Ang iyon siya, di daw siya Time uyon sa akong pagsabot. Ang akong gikuan, uyon ba sa verse? Nganong sa ako ang pagsabot man? That is, ako na, personal attack to. Okay, Ang bro, gingon ko uyon bro. ba sa verse? Okay. So ang counter objection, personal attack daw to, bro J. Carlo. Oh. Dili Mr. Moderator mo na ako i-counter objection. Proceed. Hmm. Wala man ko mo personal attack no. Ang ako lang Mr. Moderator
nitubag man kong categorical, dili ko muuyon sa iyahang pagsabot. Kay nga naman, kay ang kana, mo na Mr. Moderator ha, Okay, di ko okay. muuyon sa iyang pagsabot. O ni counter man Okay, siya okay. Mr. Moderator, mo na wa ko ka-explain. Okay, so nga Pakiroon, ni Mr. judgment na to again ang personal attack para sa kuha katurang pagpamalikas o kaning pagkuha sa Patubag na na siya, Mr. Moderator. Oh, ako sa Nebro ha. So ang ato ang kuan kay kanarang sa nawong or mga pamalikas na pero kani ang iyang tubag diri kay katumang pod sa categorical so sa explanation bahala siya dia either that is true or not ha. So bro J. Carlo 20 seconds proceed bro. Okay, salamat bro Rasya. Akong tubag Mr. Moderator na mauto akong tubag nimo bro. Dili ko uyon sa imuhang pagsabot. Kay nga naman, kay imo namang gud isudin he o dili na dayta kinahanglan mo buhat. Okay ang buhat ni makaluwas. Wrong ka. Kay nga naman, kay sa Efeso 2:8 ang gipasabot ni ana, mao ni ha ang husto nga pagsabot dili ang imuha. Ang gipasabot niya na ang buhat ni Kristo. Oh, ay kanang dili atong buhat. Kaning atong buhat ba? Kani atong buhat dili man ta kita mo nagpakamatay sa krus. Okay, ang grasya di ay para nimo being an unmerited favor, karis, di ba? Pwede dai sa dugangan og buhat, yes or no? Oh, pwede oy, pwede. Ah. Oh, pwede oy. Kay kay nga naman, kay klaro man kay nadihas bala ang kasulatan gud ang katong dili atong buhat. Katong dili atong buhat ha, kadtong pagpakamatay sa krus. Sakto San Pablo ang imong pagsabot mo sayop. Kanang pagingog Okay. dili atong buhat. Oh, unsa man tong nga dili atong buhat katong pagpakamatay sa krus. Pero Okay. magpasabot dili ta mo buhat. Okay? Okay. Sa Tito 3:5, iyak kitang giluwas dili tungod sa atong mga maayong buhat. Uyon ka ba nini? Tubag, di ko uyon sa imong pagsabot gihapon. Objection, Mr. Moderator. Ako siyang ingon. Ang pangutana nito, ang Objection ta sa tong negative proceed bro. Bro Mars proceed. klaro Mr. Moderator, ang pangutanan nako sa Tito 3:5, nga kita giluwas dili tungod sa atong binuhatan. Uyon ba siya ana nga pagkasulti? Tanong sa kuha man siya permente, di man siya kadritsos verse Okay, igo okay, man okay. agtang. Okay. So counter objection proceed. Oh, akong counter Mr. Moderator, dili ko niya sa pawan kay nagtubag na ba ko siyang categorical. Dili lagi ko uyon sa imong pagsabot. Pareha sa Objection, tubag na Mr. ko ganina. Moderator. Wait lang bro Mords. So okay na ingani ang pangutana man gud kay mahitungod kung katong kuan ba katong Uyon ba siya, dili? uyon ba o dili karon kay ang tubag ni Brother J. Carlo dire kay dili pero katong continue niya dili na nako ilabtan ha so either that it follows or not sa judgment na sa mga audience. So bro J. Carlo continue ka sa imong dili na tubag bro. Okay, salamat bro Rasya. Paminaw bro ha. Kanang moingon ko, nitubag ko sa imong categorical ha, dili ko uyon sa imong pagsabot. Pero sa mabasa, okay ko, uyon ko. Sa mabasa, sa pagsabot, dili lang. Kaya nga naman, kanang dito 3:5, parihara na sa Efeso 2:8. Oh, kanang pag-ingon nga dili atong buhat. Unsa man ang dili atong buhat? Katubang pagpakamatay sa cross, mo na ibot pasabot ni San Pablo. Pero wa mo ingon San Pablo nga dili na gyud ta mo buhat. Oh, Okay. saan pa na? Dito sa Efeso 2:8, katong for by grace are ye saved. Are you aware ana kung unsa nga grammar kanang word nga are ye saved? Is it past tense, present or unsa na nga siya nga tense? Oh, ma-past tense man o makuan man, ang punto diha, klaro kayo, Efeso 2:8, dili na atong buhat. Unsa dili atong buhat? Ang pagpakamatay sa cross. Ma-past tense man na siya o ma-future tense man na siya, basta ang punto diha, dili atong buhat. Unsang dili atong buhat? Ang katong pagpakamatay sa cross. Pero wa mo ingon San Pablo, dili na ta mo buhat ha. Wa mo ingon San Pablo ito, wasag basa. Oh, sana pagatana. Niingon man ka ganina nga wala kunoy tawo nga naluwas nga pinagig pagtuora. Ang sumala sa buhat 16:30-31 nay nangutana unsa may akong buhaton para maluwas. Nganong pagtuora may gipangayo nga kinahanglan pa man buhat. Atubag na ko sa dili nimo categorical, wrong ka. Kay ngano man, kay way mabasa diha pagtuora. Objection sa Mr. Moderator. Bro Okay. Mords Iklaro na ko din Mr. Moderator ha. Nakoy verse Acts 16:30-31 ang nangutana diha kung unsa iyang buhaton para maluwas pero wala siya gingon nga magbuhat kag maayo. Ang gi-require diha pagtuo. O nganong pagtuo ra man dire? Nganong ingon man ta maayo pa?
Okay, so again, ang pangutana emphasis dito sa iyang pangutana, objection to, counter objection, Brother J. Carlo. Counter objection, Mr. Moderator. Ang akong tubag, Mr. Moderator, ako naman siyang gitubag ni Ana, no? Kanya iya mo kong gisapawan. Okay. Kay ang iya man unang gilitok, Mr. Moderator, nga naa kuno'y naluwas paniagis pagtuura. Nya ni gamit sa Okay. buhat 16. Sayop man na iya man gibutang-butangan, way mabasa pagtuura. Okay. Pakiro, Mr. Moderator. Okay, Pakiro. so yan ni ato ang judgment dire, ang question particular katong word ng ano no. So explanation man open-ended question. So explanation either si Brother J. Carlo ay tama o mali. So proceed pa din. 20 seconds bro, ng ano daw? Okay, ngano? Ang giingon nimo nga pagtuura wrong na siya kay wa man kay mabasa pagtuura. Na di mabasa pagtuura. Naa siya gibuhat. Kay ngano man ang iyang pangutana diri usab ta gani ningon diri unsa may akong buhaton? Buhat ha? Wa siya mingon unsa akong tuhuan? Oh, buhat. O unsa Ay, itong ni San Pablo? Time. 7 minutes time. Okay, so diha na human ang ato ang second cross sa ato ang negative sa affirmative. Okay. Proceed bro, 10 minutes. Okay, gipangutana na to siya ganina ba? Ang nagkamburitsing tao noy, pering luya. Kanibang Catholic answers, mga theologians na giangko niya, mga scholars. Tapos sakto pa daw siya. Uy, nagpataka-takar ka unsa may assurance nimo ba nga masakto kanila nga wa man gani kay gikapakita nga lig-on nga ebidensya dia nga salvation by works ang gibarugan ninyo. Ang klarong gibarugan, klaro kayo gibusuportahan og verses Ayingon pa gyud siya diha. Sometimes the church is accused of teaching by works. Ikaw ni nagtudlo kang salvation by works, accusation ra daw na. Mga scholars o mga theologians ang nagkuan ani. Tapos niingon siya diha, but even our obedience is impossible without God's grace. Klaro kayo iyahang gitudlo niyang ikaw gapataka-taka kag sulti. Unya pag-ingon ako nga uyunan day nimo nga nagkasumpaki mo pagsabot-sabot sa modong. Wa man day mo magkasinabot aning doktrina. Unsaon na mo pagka-guarantee nga sakto ka nga na may isang nagbabag sa imo? Kung nagsunod ni sila dito sa pikas, di wa nagkasiguruhan to. Di ba? Kung nagsunod sila sa imo, kinsa man pug kang sundon kanila nga na may theologians ka. Di ba? Unya kung maingon pug ka nga dili gyapon to na sure, problema na ninyo. Di ba kay kamoy bisan pag imo kung pangutan na problema man na, problema ba rin na nako ug wa mo magkasinabot. Ang problema diha nganong wa mo magkasinabot. Ngayon soon kanayang pagpabaro gikontra siya sa ilang kaugalingon ra pong mga kauban. Unya ningon siya kanit ko nung buhat 16:30-31 na kanoy buhaton nagpataka-taka ra man ka nga kanang word nga faith igsuon ang word nga faith dili man na siya verb o kung word nga believe atong gamiton as verb pag ang context ana niya is faith is stative verb ang tawag ana nga believe nagpataka buhat day na nga ang faith noun man na. Agoy, ganina kabantay ba mo? Nganong dili niya tubagon ang Episodos 8? Nagpataka-taka ra gyud siya tanawa, akong isa-isahon sa inyo. Bisto na. Yung dili na gyud na siya maka buhi paning debatiha. Ingon sa diyo kay tungod sa grasya unsa hinungdan ang grasya nangaluwas kamo pinagis pagtuo. Ingon siya ang grasya kuno pwede dugangag mayong buhat nagpataka-taka ra man ka. Wa masiguro ka ni basa og unsi asay sa Roma nga kung kini pinagis buhat dili na ni siya grasya unya dugangan nimo tambasahon ang Roma unsi size kay basig gagmay kayo ang akong kuan dili ta tanawa wa man siguro siya nagbasa ani kaklaro and if by grace then it is no more of works yung kagainap pwede dugangan bakakon sakpan di ba tanaw na to ang balikan ng Episodos dili pwede dugangan nimo grasya gani no o nang dili gyud makaluwas ang mayong buhat kay ngano man ingon diha sa Episodos 8 tanawa for by grace are you saved through faith unya kaning word ring nga are you saved perfect tense na nga ang grasya nakaluwas kanila perfect tense na wala na kay ikadugang pa na kay pag perfect tense gani sultian ta kay igsuon pag perfect tense wa mo di ka kasabot dayon sa perfect tense tanawa para makasabot ka pag muingon gani kag perfect tense ingani na pag perfect tense there nothing can be changed. A perfect tense implies nothing can be added, nothing can be improved, nothing can be corrected, nothing can be repeated, be undone, altered. The action stands completed forever. Therefore, grace saves. Then, it is a complete na.
An ongoing ang effect ana. Unya nganong moingon man ka nga works nga giklaro man ni, not of works lest any man should boast. Dili siya buhat sa mga tao para dili niya ikapasigar mo niya ingin ka buhat lagi dili ang kaluwasan nga grasya, dili lagi siya buhat og tao. Mag-conflict di ay na. Nga imong gipamatudan kay na ang makaluwas kay mayong buhat. Oh, nya di man inyo doktrina pataka-taka ramang ka. Katong imong Ezekiel gay na. Unsaon imong pagbarog atong imong Ezekiel gay na kaklaro na atong ang nagsunod balaod kay tungod kay panahon to ni Moses, law of the land kadto nya mo ka naday kay nabasa ang temporal, na ba kay nabasa ang eternal, di ba gipangutan na ta wala biya mo kay nabasa. Unya kani Romans 2:7. Ato na ning gibungkag. Paklaro ang Romans 2:7, di ba? Romans 2:7 na continuance in will doing tanawa ha, maigsoon. Romans 2:7. Kasayon sa iyang argumento, to them who by patient continuance in will doing, pag may kag continuance in will doing, wala yun ay bugto nga pagkamatarong, wala ay bugto nga mga mayong buhat, which is, survey pa lang, makita na nimo nga mao na requirements kung gusto yun ang tao maluwas. Pero, giklaro ni Apostle Paul in verse 3, kay ganuman, kung ingon ang tanawon sa verse 5 man God, that is the righteous judgment of God. However, perfect righteousness na. The reason nga pag-abot sa verse 3, nakita na ni Apostle Paul nga wala gyud maluwas kung kato ang i-require. That's the reason nga niingon siya diya nga walay matarong bisan usa kay ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Tanawang verse ha. Tanawa. And then up to sa verse 23. Mo na hinungdan nganong basa-basa kag Biblia, hindi ka kabalo, pudyot-pudyot man ka. Di ba? O nganong wala niya gitubag kay na ang Tito 3:5, tanawa ha. Dili niya matubag, direct moingon sa supa ka sa mabitang wa ko nag-interpret ani wa gani na ko nigi-present. Kay nganong wa na di niya matubag kay direct siya maigo sa agtang ani nga verse tanawa. Tito 3:5. Magpataka-taka magag sukol-sukol na unsa mga perting tumbahan nimo ay. Anon sa gingon sa Tito 3:5? Not by works of righteousness, dili pinagig mayong buhat which we have done nga atong gibuhat, but according to His mercy He saved us. Direct kayo nga pagkaistorya nga dili pinaagi sa atong mga maayong buhat nga kita giluwas. Unya mingon day ka nga katong imuhang Ezekiel 2 valid ba dito? Nga kay kaklaro atong nagsunod sa balaod. Wa man sige basa-basa. Unya kanang imong Matthew chapter gay na 25 no 31 to 41. Kaklaro ato nga inyong catechism inyong Catholic answers nag-ingon, but even our obedience is impossible without grace. Therefore, kinahanglan ang tao makadawat og grasya, o kini nga grasya madawat pinaagig pagtuo. Mao ganing gitawag na sila mga karniro no. Kay ngano nagsunod na sila. Ngano makasunod ba ang tao nga walay pagtuo? Natural ni tuo sa ikaw sunod-sunod ay ka ng Paris Katoliko, wa ka ni tuo. Ay ka makamahimong maayong buhat nimo kung ikaw nakatuo na. Mabitaw ng Ephesians 2:8-9, pag-abot nimo sa 10, for we are His workmanship created in Christ Jesus na unto good works, na anak ang Kristo ang maghimo good works. Ang ikaw magpataka-taka man ka ang good works may imong namatay na noon natong Ginoong Hesukristo sa walay kapuslanan tungod kay maluwas ra man kay pinaagi pag buhat na unsa gud ka tawo noy maulawan jud ani. Ang Acts 16:31 atong klaruhon ni kay ang abi niya nga ang word kuno diha nga magbuhat na daw kuno'y buhaton magpataka buhat ba rin ang tubag diha tanawa 30:31 tanawa buhat day ang gitubag sa iya nga pagtuo man. And brought them out and said, Sir, what must I do to be saved? Nangutana, nag-assume tong tao nga nasa'y buhaton para maluwas pero unsay tubag. And they said, believe on the Lord Jesus Christ and you shall be saved. Asa man ingon diha? Believe and do good works. Anong luwas naman eh? Pataka-taka ra ka. Ingon ka, walay na luwas, pagtuo lang. Ana ba'y gidugang diha? Pagtuo ra may gi-require. Pakyas ka sa pagpabarog sa imong tema. Nya karon, ang Romans 4, ingon na pud sa ganina, wa daw kuno'y naluwas nga pinaagi ra pagtuo. Si Abraham for if Abraham were justified by works, he has whereof to glory. Wa na gani hinuoy ipanghinambog at tubangan sa Dios ning nagbuhat. Ang ingon diya sa verse 4, for what said the scripture, Abraham believed God, nituo lang siya, and it was counted to him for righteousness. Now to him that works is the reward not reckoned of grace. Dili siya grasya igsoon, but of debt, utang na noon. But to him that works not, wala magbuhat, but believes on him. Sa ato pa, dili lagi buhat ang believe. Naunsa man kaoy.
that justifies the ungodly, his faith, ang iyang pagtuo, is counted for righteousness. Debunk ng topic ha. Wala na. Unsa man pa man niya pagpabarog, nga klaro naman ang mga bersikulos Biblia, ibangga gyud nako na mo lang dili gyud sa makakuan nga uyon ba kaani? Di gyud sa kauyon direct, mo siya mo maklaro gyud nato dito diha. Nga sipyat gyud siya, dugangan ako. Ikaduhang Timoteo 1:9. Para gyud ka matiwas na lang ng imuhang kuan. Matiwas na lang ng imuhang katapusang paglaom. Ingon dia knowing this, that the law is not made for a righteous man, but for the lawless and disobedient, for the ungodly and for the sinners, for unholy and profane. Wait lang, mali, 2 Timothy ni. 1 Timothy ni akong gibasa. 2 Timothy 1:9. Tanaw na to ha. Nara. Who has saved us, nga nagluwas kanto, and called us with an holy calling, not according to our works. Tanawa na ha? But according to His own purpose. Dili lagi sa iyahang dili lagi sa atong kaugalingong buhat. Purpose and grace ang nagluwas dire. No, grasya. Unya ang grasya kay unmerited gani no. Dili gani pwede dugangan og merit nimo. Mo gani nang gitawag sa grasya kay ingon ng 11:6 sa Romans, kung grasya siya, di na siya pinaagig buhat, naun sagud ka. Pero tigyon nimong hagbaan ning debate, and if by grace it is no more of works, other translation para mas lisod sa imong mag-English. And if by grace, then it cannot be based on works. Adto na. Pero niya buha sa imong topic Ato Mateo 25:41, nakabuhat silang matarong tungod kay recipient na sila sa grasya. Di ba kay dili man ka makabuhat, di atong balikon ha, asa ang ebidensya na ang ebidensya kaklaro ana. But even our obedience is impossible without grace. Even our good works are God's gift. Tanawara. Unsaon yung pagdawat ana wa kay pagtuo, mag-una gyud sa pagtuo igsoon. Mong maluwas ang tao pinaagi tungod sa grasya pinaagig pagtuo. Diha na dayon siya makapadayon sa iyang mayong buhat. Ang imo ni shortcut man ka, nga pakaulaw mahinungkan hindi batiha karon saon pa man nimo? Litra por litra ang mga ebidensya. Unya ang katong Romans 2:7 nimo continuance to siya. Nagtan-aw pa lang na si Paul kung naa bagyo makahimo ni walay makahimo na kay continuance means dili gyud maputol. Mao ganing sa verse 3 nag-ingon siya diha, wa pa man guna mahuman ang iyahang explanation, imo naman lang gitapos imong conclusion dito, nga di man na conclusion, di man na period diha, no? Nag-ingon siya kay ang tanan nakasalaw nakabsan sa himaya sa Dios. Pangutana. Okay, so diri na human ang ato ang rebuttal sa negative. So diri ta sa ato ang second cross, atong alternative. Brother J. Carlo ng Catholic, your time start now. Okay, daghang salamat bro Russia. Unang pangutana bro, mo premise ko ha. Sa Roma Kapitulo 2, versikulo 7, si San Pablo nag-ingon, alang niadtong mga tao nga nagpadayon, pagbuhat, o maayo. Hatagan sila sa Diyos sa kinabuhing dayon. Ang pangutana mao ni, ang hatagan sa kinabuhing dayon bro, ang nagbuhat og maayo o katungwa magbuhat? Tubag. Ang nagbuhat og maayo kung putlo nimo na diha taman. Kung Mr. Moderator, objection. Ayaw sa Objection. Proceed. Ayaw sa interrupt ha. 20 seconds balik. Okay, so ang interruption katong pag clap no. So proceed bro sa 20 seconds bro. Okay. Ang kung magkapadayon lagi, pero continuance man. Kani diri parameter pa lang ang giset. Dari gani nga dili sila makadawat og kinabuhiayon diha kay pag-abot sa verse 3 kita ni Paul walay matarong bisan usa. Busa kani imong gamiton nagpudot kag bersikulo wa nimo tiwasag basa kung para asa na. Ang kuan na is nag-set og righteous judgments kung perfect yun ang tao luwason yun niya. Sunod pangutana, matud pa nimo ni angko na ka nga kadtong nagbuhat og maayo hatagan sa kinabuhing dayon. Karon kanang kinabuhing dayon bro, kaluwasan na o dili? Tubag, yes or no? Kaluwasan. Karon kay ang imong gibasihan lagi continuance of will doing. Wala lagi nakahimo ana, mao bitaw nang gikinahanglan ang grasya. Imo man yung giputol ang Romans 2:7, wa man kanibasa Romans 3:10 o Romans 3:23. Nga kana siya parameter pa lang na sa God's righteousness kung ikaw perfect yung ka. Ang problema kay wala man, di yung gihapon makaluwas. Next question. Sunod,
Sunod pangutana bro, kay matud pa nimo nga kanang kinabuhing dayon nga gihatag sa nagbuhat og maayo kaluwasan man. Ang akong pangutana bro, kay kaluwasan man din na sumuuyon ka nga ang buhat nga maayo makaluwas gyud tubag, yes or no? No! Sipyat ka. Sa atong nabasa karon nga text, ang klaro nga giingon diha, ang kaluwasan grasya. Bisan pa ang inyong Catholic answers nag-ingon nga ang imposible ang pagsunod kung wala ka makadawat sa grasya. Sipyat ka. Next question. Sunod pangutana bro, diri sa Santiago Kapitulo 2 bersikulo 14. Si Santiago nga usa ka apostolis ni Kristo. Ang akong pangutana bro, sayop si Santiago bro. Apostolis siya. Tubag, yes or no? Bro Carlo, naputol ka bro. Usbog pangutana bro. Pero Okay, bro. Time Okay bro, resume na. balik. Time Okay, resume balik na. pangutana bro. Time Okay, resume. salamat. Okay, balik pangutana bro. Diha sa Santiago Kapitulo 2 bersikulo 14, si Santiago apostolis ni Kristo mismo nag-ingon siya, ang pagtuo nga walay buhat dili makaluwas. Ang pangutana, namakak si Santiago bro o wala? Tubag, yes or no? Wala siya namakak. Wala. Ang problema, wa kakasabot sa iyang giingon. Ang giingon niya da sa 2:14, wa man nimo gibasa ang sunod. I suppose a brother, tanawa yung illustration, or a sister is without clothes and daily food. Tanawa ra guna. Pagkaon og biste, kaluwasan ba na nga kalag? Nalawas may gisgutan niya. Kag pagkaon og biste, kalag na na. Naunsa gud taon ko, nagpataka-taka. Iya na iribat niya. Sayo. Basta ang verse 15. Okay, Naunsa gud ko. Okay, sunod pangutana kay ni angko namang kaana, no, nga wa masabiyot si Santiago. Kaniko sa San Mateo 25. Okay, Sige. San Mateo 25 bro. Si Kristo nag-ingon, gigutom ko inyo kung gipakaon, uhaw ko inyo kung gipainom. Ningon dayon sila nga, ano sa amang kalor, nakita na mo, sa matag buhat nyo niini, mo gibuhat nyo nako. Ang pangutana, ni Ana mas Kristo, panundan nyo ang kinabuhing dayon. Ang pangutana, naluwas sila o wala maluwas? Tubag. Naluwas sila. Pero dili sa mayong buhat, wa kay nabasa diha nga ang mayong buhat, ang Ginoo diha, karnero sila. Ang karnero, wala sila nagbuhat para mahimong karnero. Nito sila, maong karnero sila. Mao gani ang ingon sa inyong ang ingon sa inyong Catholic answers, even our obedience is impossible without grace. So ang grace madawat man sa pinagig pagtuo, gibalik-balik na nako nimo. Unsa ang paghimog mayong buhat ng way pagtuo? Okay. Okay, next question. Ingon ka nga naluwas sila, di angko nagyugana, pero dili kuno maayong buhat. Atong basahon ha mo premise ko. Nagingon man Sige. diri, gipainom ko ninyo, uhaw ko gipainom ko ninyo. Hubo ko inyo kung gisininaan. Gigutom ko inyo kung gipakaon. Pangutana, buhat ni dili, tubag, yes or no? Buhat tungod sa pagtuo. Makabuhat ba di ay ang tao na walay pagtuo? Ikaw din makasunod kasi mong pare nga di ka mo tuo. Di ba? Ang ingon sa inyong Catholic answers, but even our obedience is impossible without God's grace. Nganong di man kanani mo counter? Na sige kag gisupak aning inyong publishing. Sige, next question. Kanang lisod. Okay. Okay, next question. Mato pa nimo kay buhat man di ay ni. Gigutom ko inyo kung gipakaon, uhaw ko inyo kung gipainom. Pangutana, imo ning gibuhat o wanin mo buhat tubag. Gibuhat pud nako. Mao pero dili ka na mo hinungdan mo naluwas ko. Nakabuhat to ana tungod kay luwas ko sa pagtuo nga giuyunan sa inyong Catholic answers, but even our obedience is impossible without God's grace. Nga ikaw ra puy gasupak-supak na parehong ta mo Katoliko. Naunsag ka oy. Okay. Next question. Anong lisod? Okay. Okay, sunod pangutana, biyaan di ka na, kanya ang ko naman ka. Mato pa ni mo. Oh, sumala sa San Mateo 19:16, niingon si Kristo. Doon na yung sa kabatanong dato. Premise niya, magtutudlo, unsa may akong buhaton aron ko maluwas. Ingon siya, tumana ang akong mga sugo. Ang pangutana, kanang pag-ingon ni Kristo nga, kung gusto ka maluwas, tumana ang mga sugo. Namakak si Kristo o wa mamakak? Tubag, yes or no? Wala siya mamakak. No. Pero nakalimot kag basa sa bersikulo 26. Nitubag pa yung matinunan kinsa naman ng dayang maluwas. Ang ingon siya sa tao kini imposible apan sa Dios kini dili imposible. Ang Dios ra gyapon nagluwas dili ang tao, dili ang buhat. Sipyat kulang man ay magibasa. Apilang 26. Okay.
Sunod pangutana. Okay, sunod pangutana. Kay wa man di mamakak si Kristo. Kung gusto ka makasud sa langit, tumana ang mga sugo. Ang pangutana, Sige. kanang pagtuman sa sugo, buhat na o dili buhat? Tubag. Buhat na. Unya giingon ra po na diya sa unahan, no one will be justified by the law. Buot pa sabot, parameter pa lang diya ito. Sa verse 26, niingon siya diha, to them, with man, this is impossible. Imposible nga makaluwas ang tao sa iyang kaugalingon, but with God, all things are possible. Sipyat ka, ang tao di makaluwas sa iyang buhat ka. Walang tarungag basa, lagi di kay pudyot-pudyot, sinatanas na. Okay. Next question. Kay di man gyud ta mobiya sa tima bro no. Di man ta mobiya sa tima. Kay naa man Sige. gyud na sa tong rules. Nga di ta mobiya sa tima. Okay. Sumala sa atong tima bro, ang buhat makaluwas o di makaluwas? Tubag. Makaluwas kung ikaw Makaluwas. ang tanon. Okay, negative ko. Negative man ko, buot pasabot nga ikaw gisupa ka karon sa inyong kaugalingong Catholic answers mong sayop kaning barog-barog kaning timaha nga gisupak raman puday ka sa inyong kaugalingong theologians. Palpak yung kayong pagkabarugan. Next, pukling, oy. Time. 7 minutes time. Time na. Okay mga kapatid, so dirita sa ato ang negative presentation, final conclusion sa ato ang negative sa pagiging negatibo again sa topic na ang maayong buhat makaluwas sa kalag sa tao. Sumala sa Biblia, Brother Morts ng GGCC. Your time start now, bro. Okay, before I go to the final conclusion gyud, ako lang tong hisgutan to yung katapusang pangutana. Tanawa no? Muni ang gikatapusang pangutana nga mo ni naglubong hinuon niya. Ingon just then a man came up to Jesus and asked, "Teacher, what good things must I do to get eternal life?" Muni ang gingon. Naon niya giisa-isa diri karon ang mga kasuguan, wa siya masayod nga nagputol dai siya basa. No? Nga wa pa man na maluwas ang tao niya. All these things I have kept. Nahuman na ganyan, natuman na niya. Jesus answered, "If you want to be perfect, wa pa maluwas oy." Go sell your tanawa. Wa maluwas naghimo na anak tanan. Karon kinsa naman lang di ay ang maluwas mo ni pangutana. Narao, when the disciple heard this, they were greatly astonished and asked, "Who then can be saved?" Kinsa naman lang ang maluwas. Ingon siya, mayong buhat do makaluwas. Unsay tubag sa Ginoo? Jesus looked at them and said, "With man, this is impossible." Maluwas pa kasi mong mayong buhat, ana? Wala tumubag yung kabrad. Bisang unsaon nimo. But with God, all things are possible. Sipyat kay suon. Muna'y hinungdan, wa yung kakabarog aning dibatiha. So, klaro kayo, ang iyahang mga bersikulo, Ezekiel, at itong gilista to yung bersikulo, 18:27, klaro kayo, wa niya napabarog nga, eternal salvation to, kay klaro nagsunod sa kasuguan ng verse. Wow! Dito ra to sa law of the land nila, covenant to siya sa nation Israel, part to sa ilang balao dito. Ang Romans 2:7, naluwas ba? Dili man siya maluwas kay parameter pamana kanang perfect obedience, continuance in will doing. Mo gani nga pag-abot diya sa verse 3, giklaro ni Paul nga no one walay matarong bisan usa kay ang tanan nakasal-o karon unsaon pa man to nimong continuance in will doing, yabo naman to. Naunsa man ka pataka-taka man ka. Santiago 2:14 daw, nakalimot siya ba nga kanang Santiago 2:14, dili man nakalag ang giluwas. Ato may pakita BM, ulawan di gani. Pataka-taka man o 14. Tanawa, kalag ba ning giluwas dire? Taka-taka ka. Tanawa na to, apil na tong 15. Mo niya si Piat, tanawa. What good is it, my brother, that if someone claims to have faith but has not, can such faith save them? Di ba, ingon? Unsa may gingon ni James, suppose a brother or sister is without clothes and daily food, o nganong pagkaon man ng gisgutan dire, kalag may itong gisgutan, ang lawas may nang inhanglan aning pagbiste, physical pa lang ni, kaya nga naman, pag mubanto ka sa Romans, pagtuo ra gyud ang gi-require dito, nga ni, dili na gani matawag Ginoo og grasya ang katong nagbuhat, nya grasya man ang kaluwasan. Unsaon man nato maigsuon, nga giklaro man dire, no? Now to the one who works, adrita sa 5. However, to the one who does not work but trust God who justifies the ungodly, their faith is credited as righteousness. Matarong na sila na wala magbuhat. No? Kaklaro kay anak. Mga igsoon, mo nang dili gyud niya makaya ang Ephesians 2:8, no? Kay nga klaro man gyud na nga grasya man gyud ang kaluwasan. Unya tungod kay grasya ang kaluwasan, di man gyud siya pinagig mayong buhat. Kunya man sa di lagi katulig gibot ni Kristo. Tinuod gyud maging gitawag og grasya, no? Pero kaning verse 9, usaon man nimo pag-explain nga not of work so that no one can boast.
Oh, unsa man nimo pag-explain nga dili na sa inyong buhat aron walay usa nga magpasigarbo. Alang-alang ipangguan pagyapon nimo ni kang Kristo pagyapon ni. Wala gyud buhat nimo nga makaluwas. Klaro kay na, gisuportahan na po na ni Apostol Paul sa Titus 3:5. Ato ning gipakita, mo ning nagguba sa tanan niyang argumento. He saved us not because of righteous things we have done. No, giluwas kita niya dili tungod sa atong mga maayong buhat. Musipyat kayo, napan tayo gigamit gay na 2 Timothy 1:9. Ato gyapon ning gigamit sa iyaha. 2 Timothy chapter 1 verse 9. Tanawan ninyo maigsoon. Klaro kay na, He has saved us and called us to the holy life not because of anything we have done. Wala. Dili tungod sa atong mga buhat. Unya karon mo ni gamit sa 25:31, 41. Klaro lagi nagbuhat to sila pagpakaon, pagpainom. Pero di gyud ka makabuhat ana kung wala ka makadawat daan sa grasya sa Dios pinaagig pagtuo. Ano gunag ikaw? Magtutuo balay ka ni Darwin Hitgano. Ang musunod-sunod balay kang Darwin Hitgano kung wala kay pagtuo niya. Natuloy-tuo ka magnisunod ka. Mo nang ang taong nakabuhat diha tungod kay nagtuo na sila. Mo galing ingon sa inyong Catholic answers but even our obedience is impossible without God grace. Even our good works are God's gift. O kung wala kay pagtuo makadawat day ka na. Nga ang pagpamagis pagdawat mutuo man sa ka. So klaro, na karong panahon na mga igsuon og mga nagpaminaw, iyabo ang argumentos Katoliko kay dili nila na doktrina. Kaklaro na sometimes the church is accused of teaching salvation by works, but this is an empty accusation. O dili lagi na inyo doktrina. No, pagsabot-sabot sa mo, sa mag-claim-claim nga sakto ka. Nya, diyan lang mutuo sila nimo, mas bright man sila nimo. Nang dili ka kabarog aning debatiha, iyabo ang imuhang argumento. Maano to? So diri na human mga kapatid ang final conclusion sa ato ang negative ug diri pud ta sa final conclusion sa ato ang affirmative sa iyang gipamatud-an nga ang maayong buhat makaluwas sa kalag sa tawo sumala sa Biblia. Bilang affirmative, J. Carlo ng Catholic, your time start now. Daghang salamat bro, Bro Rasha sa pagnindot nga moderate og sa akong kaatbang no. Salamat. Mga igsuon, ang akong kaatbang hantod karong orasa, wa gyud siya kagubain taon sa ako ang tema, no? Kay nga naman, kay wa man gyud siya kabasa bisag usa lang ka teksto nga ang maayong buhat dili makaluwas. Wa man gyud siya kabasana, ang mga maayong buhat dili makaluwas. Wa gyud siya kabasana. Ingon pa siya sa Santiago kuno, wa kuno na dili kuno na kalag ang gisgutan diha. Wa kuno magisgut og kalag, kaluwasas kalag. Ni apit tay kalag bitaw diri sa Ezekiel 18:27. Oh, wa magika kaguba. Di ba? Ezekiel 18:27 na kalag diri mangita kag litra-litra nga makaluwas gyud ang maayong buhat sa kalag. O na kalag o. Ezekiel 18:27. Nag-ingon dinhi. Ingon man usab sa diha nga ang daotang tao motalikod gikan sa iyang tanang kadautan nga iyang nabuhat atong hinahinayon para makasabot niya atong igsuon no og magbuhat na siya maayo matarong subay sa balaod ang sigingon dinhi siya magaluwas sa iyang kalag. Laro kayo nagkanto din magbuhat og matarong magaluwas sa iyang kalag. Magaluwas sa iyang kalag. Kunya mga kaigsuunan sa Roma 2 City, giklaro ko din wa gyud siya kaguba niini. Gani uyo na gani siya. Unsa man akong kaatbang oy? Kanong nisukol pa man ka aning debatihan ngani sige naman kag uyon. May pangwa ka mag-negative. Ha? Wa ka nag-negative ang trabaho pa sa negative no, di gyud ka mo uyon. Kay once gani mo uyon ang negative, pildi na. Kung doon na pa'y challenge question din kadaghang yung ka mapildi. Kay daghang kay kung mabasa litra por litra nga ang buhat makaluwas, ang buhat nakaluwas sa kalag. Natay daghang mabasa. Kada pangutanan ako, Roma 2 City, ang nagbuhat og maayo. Paghatagas kinabuhing dayon. Pangutana, luwas ni o dili? Ingon siya luwas o yun na pod. Sa San Mateo 25:31. Nga ang katong nagpakaon sa mga gigutom, nagpainom sa mga giuhaw. Ningon ang Ginoo, panungdan yung kinabuhi na yon, pangutan nga luwas to wala. Ingon sad ka nga luwas o yun na sad ka.
negatibo ka ha, di trabaho sa negatibo pag uyon sa afirmatibo. Kay once ganay mo uyon ka sa afirmatibo, pildi ka na. Ni uyon kung kabot pasabot. Kauban na ta, namano na ta, namano. Kay ni uyon man ka. Oh, ayaw gyud uyon tanawa. Oh, tanawa oh. Dihang gi-cross examine ko nimo. Oh, ni uyon ba ko? Ayaw ko mo uyon. Kay afirmatibo man ko, negatibo man ka. Kay once mo uyon ko nimo, mapildi ko. Di ko mauyon ni mo gyud. Mao na mga kaigsunan, klaro ug tataw mga kigalaan nga kini mga bersikulo mga kaigsunan nga akong gipanghisgutan ligton kay ni. Wa gyud siya kaguba. Ang iyahang mga argumento mga kaigsunan no, huyang pas balay sa kaka. Huyang pas balay sa kaka mga kigalaan. Unya ingon pa siya nga dili kuno official doktrina sa simbahang Katolika. Nya ako'y katisismo. Dako kay no? Katisismo sa simbahang Katoliko, kini mo official nga doktrina sa simbahan. Oh, sa gingon diri sa paragraph 2447. Nawa, sige sigutan dinhi. Ang mga buhat sa kaluoy, mga corporal work of mercy. Ang sa gingon sa simbahan, ang mga buhat sa kaluoy, mga mahatagon nga mga buhat. Sa gingon diri ato lang diretsoon. Kining mga buhat sa katarong makapahimuot sa Dios. Klaro ana mga kaigsunan. Makapahimuot sa Dios, official na doktrina sa simbahan. Unya kung ang Dios mahimuot, di ka maluwas. Maluwas. Dira basa. Ato lang kung ikunik sa Biblia. San Mateo 25:31. Dunay mga maayong buhat. Oh, salamat bro Rasya. Dunay mga maayong buhat aning mga tawhana. Niingon ang Ginoo, gigutom ko inyo kung gipakaon atong ikunik. Unsa man mga maayong buhat gisguta sa Katekism? Mao ning naa sa San Mateo 25. Nga diin ang Ginoo nahimuot. Gigutom ko inyo kung gipakaon. Uhaw ko inyo kung gipainom, hubo ko inyo kung gisinanaan, nabilango ko inyo kung giduaw, masakiton ko inyo kung gialimahan. Ingon ang Ginoo, panunda ninyo ang kinabuhing dayon. Ingon pa siya, naluwas man gud to sila brad, tungos pagtuo, ayo pangilad brad. Kabakakon man nimo brad oy. Wala gud kay mabasa diri brad tungod sa pagtuo ra naluwas sila wala oy. Kabaw mo unsay lang gibuhat dinhi? Ngano nakabatog kinabuhing dayon ni mga tawhana? Tungod aning ilang gihimo. Kay niingon maganito sila nga Lord, kanus amang ka nakit-a na mo Lord nga gigutom ka amo kang gipakaon. Kanus amang ka nakit-a na mo Lord nga uhaw ka amo kang gipainom. Ingon ang Ginoo, sultihan ko kamo sa matagbuhat ninyo nini. O, timan niya? Sa matagbuhat ninyo nini sa akong ubos na kong alagad, maunay gibuhat nyo kanako. Kung sa Ginoo, panunda ninyo ang langit. Salamat, Brad Rasya. Okay, so diha na man ang ato ang debate.